nga nakaani dinhi mga kaigsunan, no? Actually naiduha ka invitation sa dinhi sa Limyaw ug sa Banawi sa mga igurot, no? Sa Mountain Province. Unya gimove nila timing kay gimove nila og March 24 to 30. So nabakante ang 13 to 15. So kay ang 13 to 14 kay 15 is Archdiocese of Manila ko so ugma kinalang ko muuli kay maghatag og recollection sa mga empleyado sa Archdiocese of Manila, ang uban mga katikista sa Tagaytay. So ato ko sa San Damiano Spirituality Center mga alauna, so kinalang mo sakay og eroplano ugma sa iyo pauli sa Manila. No, Bisaya gyud ko mga igsuon, no, taga Cebu apan karon mga napulo na katuig nga nagpuyo sa Manila tungod kay sadyang nagsugod ang amo ang ministry nga pagbalik sa mga pastor sa simbahan nga Katoliko, no, sa gikan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Nag-serve ko as president sa asosasyon karon sa Tibok Pilipinas. Manambisi kay ko sa Sigig Lakaw-Lakaw kay daghang mga pastor nga magproblema sila, maglibog sila, no, sa ilahang kaugalingon. Labi na kadtong mga nagbalik simbahang Katoliko maka-experience sila og mga disturbance sa mga evil spirit, no. So nag-istorya po ni Father Darwin ganiha. May tungod atong mga pastor nga human sila nabunyagan sa Katoliko, kanunay silang disturbuhon sa demonyo. O nago ko'y pastor nga taga Sambuanga nga human siya na kabalik sa Katoliko, ana atakyon siya sa demonyo, mutaas yang dila, maabot din taman. Niya wala man ko'y gift sa exorcism. Ang ako gift of talking ra gyud. Sa pastor pa ko ang akong gift pangkumbinsir gyud sa Katoliko, maigi kong maistorya basta konbertihon ang Katoliko ana. Pero wala ko'y gift sa healing. Kaya katong sa pastor pa ko, akong nakuanan, wakay ko sa healing kay kung mag-pre-over ko masakiton, mamatay man dayon. Naku, murag delikado ni da. Pre-over ko katong naay 9 months bedridden. Pag guman ko pre-over, patay dayon. Ana din. Niingon ang akong gitarist, pastor, delikado ni. Ugwa ka ni ari diri nag-pre-over, mamatay si Lola. Ulbaan sad ko. So naghinilakay na ang mga anak niya kami nag-snack mi dito sa luyo. Ni singgit man ang kamanguran niya siya. Lord, salamat Lord. Nakapahuway nas mama. Ma, si pastor gyud ang imong gipaabot. Nalipay-lipay ko kay may gani wa mo ingon kinig yung pastora ug ni abot wa ka mamatay dinaganay ta mi ato. May gani ingon ma, si pastor gyud ang imong gipaabot marang nalipay-lipay ko ato. Di pagkasunod, ana sa ko'y gi-pre-over. Kaduha, katulog, patay magyod. Motong ba, inig kadomingo, inig simba, naamami anay altar call, kinsa kadtong adunay mga balatian, o gipamati sinyong panglawas, duol kamo din sa atubangan, kay atong iampo, ayuhon kamo sa Ginoo. Kinsay na isakit, isa sa kamot, wag mo isa kay hadlok man sila nga. Uyaw ra ba ni atong pastor, kinsay iampo ani mamatay ra ba? Na, ikaw sister, murag, luyahon man kabsig na kay gipamati sa lawas. Awa, oy, maayo ra man ko pastor. Motoy saktong healing, ayo. Tanan na ayo diretso. Ikaw na makay giba. Awa, oy. Wa gyud koy gipamati. Nanggawa sa simbahan tanang tao, ayo wanay nagsakit. Motoy pagka-Katoliko na nako, akong giampo sa Ginoo. Dito sa Monasterio de Tarlac sa Tarlac ba, di ba nanay Monasterio de Tarlac na sila'y pista sa Holy Cross niya daghang intao. Usa kay gayon ato ni adto ko. Naghatag kugtok. Karon na late man na human mag-alauna kay daghang impare. Sus kay naamay naglinya dito magpa-pre-over. Niingon tong sa kapare. Unsa man, isa may mo pre-over dinhi. Ingon sa, gutom na kami kasi Tagalog man sa. Sino mang ipa-pre-over natin? Mayroon mang nagturo sa, ito na lang pastor, So, mabalibat ako, maanat ako nga, sa pastor para ba ko, na ako i-pre-over, patay ra ba din, nadaghan ra ba ka ini? Nako, Lord, usba na gyud Lord, kay ni anamang ko tinuod nga simbahan, Lord, nga, sauna Lord, sa pastor pa ko, ang imong gihatag na kong gasa, talking ra man gyud. Ang pre-over, wala man ko ni matagay-gasa o healing, kay, mapahuway man dayon ang akong i-pre-over, no? So karon Lord, so total wa bitan ni makahibalo ni mga Katolikuha dinhi, ako lang ni pre-over. Kaya kung nakabalo po itong mga Katoliko sa Tarlac, di yun itong magpa-pre-over sila ba?
Pagkasunod adlaw na, lipay kay ko pag uli ako sa Manila kay daghang kayong text. Ni text man dayon to si Kuan. Atong ilahang president dito si Brother Bin, isa nga Brother Nui. We are so happy because during your pray-over, many faithful experience their physical healing. So nako Lord, salamat. Sa una sa pastor pa ko ang akong gasa pang pahuway. Karon Ginoo, giusab na nimo. Kung ma-pray-over ko, mabuhi na. Amen. Manay mo kadlo pa pray-over ko na pagkahuman kay pangbuhi na ni karon ang ato ang grasya gihatag sa Ginoo. So, manang ako gyud nalipay ko niya as dinhi sa inyong kuan kaganiha nakita Miss Father Darwin diha lang sa Dublin kay naaman daw sila meeting sa mga pari istorya mi first time pa ko mi nagkita niya ni adto ko ganiha sa ilang opisina sa exorcism nagpa-interview ko dito online sa ako ang reason of conversion. So karong gabi una akong ihatag sa inyo ang as a pastor unsay mga rason ang ngano nga na convert ko sa simbahan Katoliko. Kay kami sa giingon ni Father, kung atong i-compare ang kinabuhi sa pastor o pari, ayahay man gyud ang pastor. Una, ang pastor pwede makapangasawa. Ang pari luoy kay maisyo lang ka og babae, wa pa gani ka makaistorya, maisyo lang ka og babae. Wa na dayon ka i-transfer na dayon ka didto og ubang ministry. Ana ka sensitive. Tan-aw na to ang mga kaparian murag hayahay. Pero ang ilahang pagbarog dinhi nagkurog ilang mga tuhod kay daghan kay mga mata nagmonitor. Ang ilang wala na sila private life. Ang ilang pagsaka kanaog gibantayan. Kami mga pastor wala man. Kay pwede mi makapanguyab una nga kung isinsos nato dinhi sa Bohol mas daghan gyud ang pastor kaysa nagpari. Kay pwede man mi makapanguyab no. Ya, kami bitaw ini graduating nami mag 4 years nami sa Bible School. So guon magiming manguyab. Ya karon naamang ko yung classmate nga pastora nga strikta kaayo himilion kay mga laki ba. Hangtod nag-edad na lang siya 44 ako mong ginanguyab niya. Mutong na-assign siya dito sa Bugo, Cebu. Niya kulbaan siya kay 44, hapit naman siya magminupos. Mutong niingon ang akong classmate nga Pastor Nui, atong imbitaron ang atong classmate nga pastora kay Thanksgiving man. Ang among Thanksgiving kada katapusan sa simana sa Nobyembre man among Thanksgiving sa sige adto dito sa UA lang. Gikan ka diri og alas Sabado kay Domingo man ang atong Thanksgiving. Sabado sa buntag sa yuon nimo didto. Naabot si Tusbuko kay alas 5 man. Niya mo may naabtan niya dito nga nagampo ang pastura niya basta gani mi magampo makadlan magkanta man mi. Niya nami karaan kay kanta nga Ginoo patindog ako sa dapit nga may pagdaog kanunay nangali ako Ginoo patindog ako. Muna karaan namong kanta sa mga protestante. Bisan din sa Bohol niya. Iya mang gi-revise. Ginoo paminyo ako kanang medyo gwapo kanunay na ngali ako. Gitaas gina pa kayo. Ginoo pa minyo. Motong gipanguyaban di sa akong classmate, sugot dayon na minyo gid sila. Okay, nadungog naman niya ang kanta. Nga Ginoo pa minyo ako kanang medyo gwapo. Mao na nga ang pastor ini katiguang dunay mga anak mag-atiman. Di ba? Okay, ini-retire na ang mga pari mo retire sa 75. Adto man sila sa mga puy-anan sa mga retired priest. Sa mga tigulang nga pari. Mutoy pinakadakong challenge dito. Puro na lang tiguang imong makita. Tiguang ka niya, mga tiguang po imong makita, di ba? Pero ang mga pastor pag abot nga sa katiguang, doon ay mga anak nilang mga nakahuman na pag-eskwela, na ay mga apo. Amen? Muna nga, daghang yung magpastor kaysa magpari. Muna ang pagpari makaigsunan, sakripisyo. Kay imong gisakripisyo ang imong katungod nga malipay ka, aron lang ka mag-alagad sa Ginoo. Muna dili ta mo tanaw nga hayahay ang kinabuhing pari.
Kaya imagine ka, magsakripisyo ka sa imong kalipay, sa imong katungod nga magmalipayon ining kalibutana para lang mag-alagad sa Ginoo. Misa hayhaya ng mga pari, oy, sakay-sakay man lagkuan, mga Hilux. Hindi man na sila tag-iyaan na ang simbahan man. Wa man sila madala ana. So makita nato ang sacrifice dinhi sa simbahang Katoliko. Bugat kay tanaw to abi natog dato sila pero dili na ila. Ang ilang kinabuhi totally ilang gihatag sa Ginoo. Ilang giupir ilang kinabuhi as a blessedness single para alagaran ang Ginoo. Munang kinahanglang pag-ampo ang atong kaparian. Ipri na to sila. Dili ato silang ampingan nga malayo sila sa tentasyon. Amen. Okay, daghang kay mga pari luoy kay nga mawala sa pagpari tungod sa tentasyon kay wala ta ni kooperate. Itang mga parokyan dapat tang mo-cooperate. Ato mga babae nga medyo sexy, mag-careful sa inyuhang sa atong kinabuhi. Amen? Kay sa una, sa year, sa 1995, ang mga babae, ang ilahang mga sinina, diri pa gyud dapit sa kiting. Gitawag siya below the knee. Oh, pagka 1990, niabot na diri sa tuhod. Gitawag siya on the knee. Oh, pag-abot ni pagka year 2005 ni abot ni siya diri gitawag siya above the knee. Karon pag abot sa 2015 ni us-us man gyud sa unsa na may tawag na ba rin sa ang tawag na mauna ni. Niya na itong mga tao dito sa liting siya nga. Isa ma itong speaker siya, pastor kuno na, nagkatoliko. Saan na siya? Luzon, Visayas na siya magwali. Ma-appeal yun ta kay national speaker na siya. National speaker, Luzon, Visayas magwali. Pagpamauli na, unsa man itong iyang istorya. Oy, katuramang mauna ni mo. Speaker daw gikas Manila ni mo ron yung istorya dili bitaw. Atagan nato ang Ginoo masipang palakpak karong gagabion. Praise the Lord. Now, how I discover the beauty of the Catholic Church. Una, bilang isang pastor, no? Kami gyud bilang sa among pamilya kay ang akong papa preacher man, akong papa debater sa among denominasyon Protestante. Sigig pang debate sa Badog Domingo. Unya, akong mama diakonisa, so nahitabo na mo, kaming mga maigigsuon, nangahimo ming kasagaran pastor o pastor. Duhay pastora, yan, nasay usa ka pastor o usa ka deacon, evangelist, no, nga sa akong mga igsuon. So, kaming tanan, malipayan ka imi. Mabito, nag-iingon ni Father kaniya nga, ayahay man yun ang mga pastor, kay naa sila 10%. Ayahay yun bito kay, ang 10%, ani mo siya pag ani nga denominasyon daghan-daghamak mga disiplina sa ubang mga sikta pero ang among sikta kung ikaw pastor ka dinhi dapita sa Bohol pag dawat nimo sa imuhang mga 10% kuhaan po to nimo og kanang 10% ihatag nimo dito sa region. Okay, ni akatonto sa region nga mga regional pastor superintendent muhatag po og 10% ngadto sa nasyonal. So ana siya ang kuan. So kung daghan ko og mga tao, daghan ko og 10%. So amo dayong gigamit ana ang Numeros chapter 18 nga humani mo makuha ang ikapulo gikan sa mga tao, magkuha ka og ikapulo gikan sa tanang ikapulo nga imong nadawat ug ihatag ngadto sa pinakalabong pari. So mo nang among disiplina si very simple. Kung daghan ang ako ang mga membro, daghan sad ang akong ikapulo. Dili pareha sa Katoliko nga ang atong koleksyon diri ay opisina, kwentahan. Anagya po may opisina pero ang among counting mo to ka simple. Na mo submit na po big ikapulo nga to sa taas angtod sa national level. So kung kugihan ka nga pagka-pastor, daghan gyud ka og grasya. Ni ako kay nagpastor man ko sa Cebu. So bisag di kay daghan akong membro kay mga negosyante man, dako-dako gyud ang akong madawat kada Domingo. Pero dili lang ko musulti kay basi magunahon niya mong dili maayo. Amen. So, wala nga makadawat kimi grasya. Nya gawas pa ana kung pastor ka nga mahirgalaon,
may kang mo atiman sa mga misyonary nga mga American, Australian, daghan sa kay kang madawat nga mga gasa gikan sa Amerika nga ipadala nimo buwan-buwan. Kaya anim na mga tiguang Amerikano kana mga turista, no? Mo bakasyon sa Pilipinas. So pag-abot nila diri og may kang mo atiman sa mga retired nga mga US citizen, pag-abot diri, mangistorya man to sila pag-uli sa Amerika nga. Pastor, utan to, mao to'y kontak ka. Kay mao to'y mo guide nga to paingon sa Chocolate Hills, paingon sa Boracay, paingon sa Palawan, ana. So natural kung makaatiman ka og mga napulo ka mga retired pag uli nila sa Amerika, binlan gikaan nagkwarta nga US dollar. So kung ang usa nga ni tawo nga nalipay nimo, muhatag ni nagkwarta dili gyud na ginagmay mga igsoon. Amen. Dinagko gyud na. Pero ilang gyapon ko musulti og pila kay aron nga dili malain inyong hunahuna. Amen. So enjoy mi sa amo ang amo ang pagkapastor. Hangtod nga niabot ang mga panahon nga sige ko pang martilyo og mga larawan sa mga santos kay lagi ang among doktrina ang mga santos demonyo man. So amo nang pangmartilyohon. Kung ang usa ka pamilya amo nang ma-convert basta whole family, pagkahuman naman ang bunyag sunod adlaw martilyohon rin namo ang mga santos. Pero kung katong anak lang ang ma-convert, asawa, dili tibo pamilya, dili na mo na buhaton. Ay makaguliyang man ang pamilya, kada yung naay mga cases nga tibuok pamilya amo ma-convert, luoy giking mga santos. Oh, niya, hilig pa kay mi o kanang mga sponsoran sa Amerikano ang inyong mga apo. So mo na nga makuha gyud. Now, atong panahon na sa diyan nay usa ka pamilya nga akong na-convert, niadto na mi pagkasunod adlaw human sa bunyag nilang tanan aron pang martilyohon, dugmokon ang mga larawan. Niya mao to ang panahon mga sa tuig 2000 nga nakabaton ko og gitawag nga is divine intervention. Kay pag human ako martilyo sa mga larawan sa mga santos, pag adto na nako sa larawan ni Birhen Maria, nakadungog ko mensahe sa akong kasing-kasing nagingon, nganong suko man ka sa larawan sa akong inahan. Ni atong panahon na ko, in Jesus name, pahawa Satanas. Anong imo mang babaga ng akong pagmartilyo ni Diyos? Pero wala na siya. Hangtod nga, pagkadungon ko ito na anak ko nga, nitanaw ko kay Birhen Maria, pagtanaw ko ni Mama Mary, kay naluoy man ko sa iya, nakaanak ko, kung saan maday sala ni Birhen Maria nga, amo mangyong dauton. So dito ko pagtutog na ko ni anak ko, balikon lang ni nako, kay ako rin dugmukon sunod si Mana, ningon ako makauban nga, dugmukan na pastor, kay magsiipat at balik-balik, daghan pa biya kay tagdugmukonon. Yan na itong ako mga membro. Oh. Kay daghan magigay mga Katoliko nga, di yun, magtuon sila mga Katoliko. No? So mo ito nga, nako aayaw mo, uli lang ta kay mo, balik na ko diri. Pero nahasol ko sa mga mensahe, hangtod, matulog ko sa kwarto, ako na lang usa, madungog na ko ang magsigbalik-balik, kung sa may sala sa akong inahan. So pila ka buwan akong sige ang gyud resist nga kang Satanas gyud kang Satanas gyud nga tingog kung sa may sala sa akong inahan. Hangtod akong nauna na niabot sa ang usa ka panahon na malandong ko nga kinsa may inahan ni Satanas. Wa man giinahan si Satanas. Nigawas ko sa among balay nang nanaw ko dito kisay akong himong inahan ani dinhi ni Satanas. So murag wa may mo qualified. Atong sige singgit nga yawa ka ako nata kani murag qualified gid ni okay sige magingong yawa ka no wa man giinahan sa Satanas santo ni abot ang panahon mga naa sa tulo ka tuig na kong resistance struggle mensahe ni Jesus so dito ko nawala ang ako ang kabugat no pressure akong gibati nga pag sa diyang giila nako nga mensahe ni sa atong Ginoo ang nganong suko man ka sa larawan sa akong inahan dito ko nisugod pag-study sa simbahang Katoliko. Isudyuhan ako ang mga larawan. Lord, ngano na ang larawan? Niya, muhatag man ang Ginoo og tubag. Kinahanglan pa ba, Lord, ang mga larawan para may maluwas nga ang kaluwasan namatay ka sa krus, imong gibayran among mga sala, luwas naman. Unsa may labot ang larawan sa among kaluwasan? Niya, sa sige na ko pamalandong, musulod man ang tubag. Ang larawan, importante kay na larawan nila ni San Pedro, San Juan, ni San Mateo ay para pagsulod ninyo sa langit, mailhan din ninyo kinsay naong ni Pedro, kinsa si Juan. Amen? Kani murag si Pedro gyud niyo kay murag labong og buhok, no? Kung ikaw dili ka Katoliko, way mga larawan ang inyong simbahan. Pagsulod nimo sa langit,
magproblema ka unsa kay naong ni Pedro, no? Excuse me, brad, ikaw si Pedro, sa di si Abraham man ko. Di. Masigag mo. Isa may Mateo din eh. Sa di, si Jose man ko, brad. Mo na resulta ron sa inyong doktrina nga way larawan, di ba? Nagproblema ka din sa langit o pamuta na o kinsay mga nga ni dining mga naglingkod sa langit. Pero pagsulod sa Katoliko, kaila dayon Sinyo San Pedro, imo dayong lamanuhon. Kay naa na maka-idea unsay mga naong. Amen? Oh, nya dito ko nakatawa ko sa akong kagalingon nagunaw na ba nga delikaduha ani. Nya wa mi idea unsay mga naong nila ni Juan, ni Tomas, ni Judas. Nya sa sige nimo pangutana dito sa langit. Wa ka kay boss si Judas day imo na pangutana. Nya ni katawa si Judas ing Judas nga, "Welcome to the club." Welcome to the club sa mga Judas. So, dito na ko nakita nga, say makakatawa ko sa kong galingon nga ako rang usa. God is giving me the answer of my question about sa mga larawan. Nga ang larawan, wala man naghihimong Diyos sa mga Katoliko. Gihimo na sila nga handumanan. Kay ang pagtutok sa larawan, maoy paghandom sa gilarawanan. Amen? Palakpakan na to atong Ginoo. Diba? Sa una, sa wala pa'y mga cellphone, wala pa tayong mga digital camera, mga touchscreen, di ba? Ang atong mga nanay, kung mingawon mo sa inyong bana, ang picture mga inyong tutok-tutukan, amen? Di ba, makarelate gino mga nanay nga, kung mingaw na kayo sila sa ilang bana, mga tigwang, hawk-hawkan nila ilang bana. Nya kadugayan, ibutang na ito sa altar, isagol nila sa mga santos ang picture sa ilang bana. Ningon na ba na, ang sama na day, ano imo mo nang gibutang diha? Siya nga, di na ko ibutang para safety. Di ba? So, ang pagtutok sa larawan, mo ay paghandom sa gilarawanan. Ya dini ani kay kani libro man ni sa history ningo dinhi sa page 26 nga niadtong tuig 789 na andan sa mga Kristiyanos nga kung magampo sila kang Kristo magatubang sa iyang larawan. So unsa may kalainan nga when the Christian pray to Jesus, it was a common practice of the Christian during that day praying to Jesus in front of His image. So, lain to siya mag-ampo ka nga, ang atubangan nimo si Jesus, kaysa mag-ampo ka nga way larawan, bisag asa lang ka mo tanaw atos kisame. Ang uban ato sa bungbong na Ginoo. Ang uban ato sa electric pan magtutok-tutok, Lord. Nabangi ko, Lord. Di idolatry na kay nag-ampo ka, nag-atubang ka sa electric pan. Ano nag-atubang ka sa electric pan, pastor? Nga, kung mututok ka sa larawan, Diyos makana. Ano dito maka nag-atubang sa electric pan? Di ay, nagpahangin ramang mo. Ang among doktrina kay katawanan kay, looking to the image is idolatry. Ang pagtanaw sa larawan, sa kana kapag simba sa Diyos. So, di na lang ikaw mutanaw og larawan. Yaw mo para lagi kag sakyanan mutanaw mo ka driver, di ba? Kay ang pagtanaw sa larawan sa kana kapag simba sa Diyos. Pero ingon sa kasaysayan sa church history, sa history by P.C. Thomas, page 26, in the year 781, it was a common practice of the Christian praying to Jesus in front of His image. Manang kami sa magsimba gani may kinahanglan amog yung papiyungon ang mga tao. Everybody close your eyes as we worship the Lord. Close your eyes. Wala man may mga larawan. Ug dili na mo mapapiyong ang mata sa mga tao, magpataka magtanaw ana ato sa mga bangko. Lord, I worship you, Lord. Lord. Ang uban ato sa lamisa, yes, Jesus. Yes.
Isimba na nimong lamisa kay tuwa man kay magtan-aw, di ba? So, hinalan mo hindi ka everybody close your eyes. Yang kato mga Katoliko nga bago pang nagsimba makuyawan man ano papiyungon magbuka ang mata mo na. Murag alimango ang usa na may bukahon. Usa ka oras na magpiyong. Ano ang pastor kinahanglan abtik ka. Nagani mata magbuka-buka. Close your eyes. Everybody, di ka makatawa kinahanglan nga serious gyud ka. Oh. Kayo dili mo na mapapiyong sa mata. Magkanta Jesus, I enthrone you. At man magtanaw nimo. Close your eyes. Ano ni ako na may noon na imong Diyos. Niya mga Katoliko nga bago pang iimbita na magpunyo, murag mutas alimango, naanaon ang niya mana din ko, kini klaro kay ni sinanay, pag gining na-invitar diri sa akong mga membro kay magbali-bali maniktik mo siya, manihid naunsan niya ikaw man ang nagkanta, dugay-dugay na pagpiyong, patugtugon na dito namong mingaw kaayo. Niya ang kini mga babae nga giaway silang bana, musugod naman nagbako. Okay, amo man patugtugan atong mingaw kaayo. Mo niya po'y kinaiyas mga Pilipino nga naaga ni usa mo hilak tanan. Tanon ni naghilak man, hilak pud siya. Niya isa. Sis, mano naghilak man kaganiya siya nga. Naghilak man gud ang akong tupad din, hilak lang sad ko. Lain sa kaayog. Sila tanan naghilak niya ako. Wag gyud ko mo go with the flow. Pahilak-hilak na po ko. Kanya inig kana abi ninyo ang tao bitaw nga nakahilak, inig kulik ang nag-offering dako ing ihatag basta nakahilak. Katong pinakadako gyud nga offering mo gito ihatag dito sa sibot. Kanan dili makahilak, puro sinsiyo ra ibutan to sa sibot kay wa man makahilak. Oh. Pero makahilak na gali na. Munang kami, ang amuag yung pahilak-hilakon ginamo. Oh, Panginoon kung Diyos ang naong na mo, inigtanaw ni mo makahilak gyud ka. Oh. Makahilak ka sa pagtanaw pala ni mo sa naong murag lami kay ihilak ba? Yes, Lord. Kaawaan mo kami, Lord, kanang with gesture yun ba? Oh. Nya kita mag-ampo kay let us pray the angelos. Hinay kay inampuan mo ng wagi wan ang uban dito na nagduka na lang pud mga tao dito kay hinay man kami magsinggit-singgit man munang matat sigud ang kasing-kasing mo tong daghan kay mi nga nakuan pero sa diyang nagsugod kog study simbahang Katoliko akong nakita ang unang the beauty of the Catholic Church I discover ang sakramento sa tao nga anaa na sa oras sa kamatayon kay sa tibuok Pilipinas ang Katolikong simbahan lang ang adunay sacrament of the dying. Kaya kami mga laing dili Katoliko wala naman mi ana. Pasagdahan naman ang mga membro nga mamatay magtinga-tinga. Nanay mo ingon, pastor, si tita hapit na mamatay. Ang akong tubag sa naman ay pasagdahan lang na kay luwas sa bitaw na. Unya nakabantay mo, nakadungog mo sa mga istorya nga. Muyon mga tao dias baryo ba nga, di ba ni balhin naman to laing tinuan ngano nagpatawag man nagigpare. Di ba makadungog man na sa ano nagpatawag kay dugay man kay mamatay. Unya ang kana bitong naa sa oras sigis kamatayon o makakita og pare, mura man siyang malipay. Mo smile man na. Niyang ako nabantayan, katong ako mga membro nga magtinga-tinga og akong bisitahan makakita sa kuwa, mura magmakuyawan. Kung ikay pastor, mamalandong biyag yung ka, Lord nga naman nga, ug makakita sila na ako, mura magmakuyawan. Mura mag nakakita kay Judas ning ako ang membro. Unya karon, ako nakabantay ko nga atong miaging mga panahon na ay mga membro nga ako mga tiguang na ug kanang hapit na sila ko os Ginoo mangita magpare o delikado nida
Magkatoliko na lang ko ani kay para ang dili ko mapareha ani nila nga og hapit gani mamatay magtinga-tinga magsiga-siga ang mata. Hindi, ang kanang inig-anuhin na sa pare, nabantayan man ako, nag-observe yung inig-anuhin sa pare, mura man siya muluag ang iyang ginhawa. Nakabantay mo, ana? Mumobita na nga, mahibong ta nga, na mga laing tinuan nga, mubalik Katoliko, naa na gani mag-dying sa ilang pamilya, pari, yun kay, ang kadtong mga dying dito nga mga tiguang, muhagaw-haw man ini kakadlaw, kana di na bitaw kayo makasulti. Niyaningon ko sa akong assistant sa una nga, Jun, paminawa ko nog ayo, basig na nasayop lang pag-pronounce, pastor ang iyang gitawag. Paminaw ayo. Niyaningon akong assistant, dili man, pari mangi iyang gitawag. Di ba ikaw kung pastor ka, makapamalandong yung ka nga, nganom ni ako mga membro sa panahon sa ilang kamatayon, pari may pangitaon. Wa man gyud mingon nga, pastor. Wa man gyud mag-ingon ana. Kay kung naapay ko'y mga membro nga sa panahon silang kamatayon pastor ang gitawag, di wa tingin ko ron makatoliko. Mo niya, karon katon na ako'y binipaktor nga dato katoliko siya niya, na-convert na ako sa Cebu 1990. So ang iyang mga anak nahurot po, nailay usa na bilin sa katoliko, iyang mga anak, mga apo, nag-eskwela pagka-pastor, nahimo ng pastor. Atong 2016 kay nasakit man diha sa Vicente Soto, dugay kay siya diha nag-bedridden. Hala ini kakadlawon sa ika-alas 4 ba, mumata man siya. Pagtawag mo pare, day, paaniha din hiday. Niingon ang anak nga, ma, nganong pari man? Wala naman ko'y nailang pari kay 1990 pa biyata ni biya sa Katoliko. Ang imong mga apo pastor naman, sila nali atong paanion kay maura man nga Ginoo. Ang pari magtawag ang Ginoo, ang pastor pod magtawag og Ginoo niya. Ikadua mga apo rin mo ang pastor. Niingon man tigwa nga, dili ko anang pastor, pari lang. Sus kay busy makayong pare. Kay dagang kay misa sa baryo, pareha ni Father Roderick, busy kay siya karon kay tuapo sa misa. Di mao to nga ang nakaunag abot ang pastor. Pagtanaw ko ni manay nga ni abot ang duha ka pastor nagdalag Biblia. Mura mo ko nakuyawan. Ni ginhawam ko ng paspas ni ana. Niingon ko nang usa ka pastor nga, pastor uli na ta kay basi kita hinungdan pagkamatay ning tiguwang na delikado ni di uli sila. Pag abot sa pare, gianuhin sa pare. Pag humandam anuhin sa pare, murarag natulog si nanay. Nya nabantayan ako to ako mga kaubang pastor nga ting martilyo sa ribulto, ikamatay nila. Uyaw kay ignaong mag-anaw. Nya imong papiyongon, piyong brad, matam gyud mo. Ngano man kay namatay sila nga puno og kasuko sa mga santos. Isa may ma-peaceful ang naong ana gidoktrinahan man kang mga santos demonyo. You died full of hatred. So dili peaceful imuhang naong. Kay namatay man ka nga sulsulan kag ayo nga ang kanang mga larawan demonyo na. Mamatay di kang peaceful nga namatay man ka nga puno sa kasuko. Kay kanapay doktrina na mga why Katoliko nga maluwas, ang tanang Katoliko impierno. Sentensyado na sila sa kalayo ng way pagkapalong. Marami Ginoo manghukom. Niniyong gani ang Ginoo nga, ayaw ka mo paghukom. Mateo Kapitulo 7, kay aron dili usab ka mo pagkahukman, kay ang hukom nga ipakanaog ngadto kaninyo, mao usab ang hukom nga gamiton sa Dios nga kaninyo. Amen? Nyamingon ang Santiago 4:11 ug 12 nga, kinsa ka ba nga maghukom sa imong igsuon? Ang Dios nga maoy magahatag sa balaod, siya lang ang makahukom. Kinsa ka nga maghukom sa imong igsuon? Wala tay katungon maghukom sa atong igsuon. Mo gani nakita na ko simbahan Katoliko ngano nga na dani akong kasing-kasing kay ang Katolikong simbahan di mangyud bang hukom sa laing tinuoan. Moingon ra magyong Katoliko nga, ay po lang gihapon na nato sila.
Naluwason si Ginoo. Niya kami mga laing tinuod, dili, kami lagi maluwas. Kami ra man gyud kunoy maluwas. Niya, unya brad kanang inyong relihiyon kay natukod na ato pa mang 1914. Niya katong mga namatay mga 1912, 1910. Unsa may mahitabo nila? Ang among tubag, pasensya sila kay wa pa man matukod ang amo ang relihiyon. Unya kani 500 years na kuning simbahan na. 400 years. Luoy di kay itong mga nagtukod ani impierno di ay. Apirti nilang pinasaan ni mga bato nga ipit po itong uban diag pinasaan niya. Paingon naman sila sa impierno pagkaluoya po. Niya ningon ang Ginoo sa Hebro kapitulo 6 bersikulo 12. Ang Dios makiangayon, dili siya malimot sa mga ginagmayng butang nga inyong gihimo ngadto kaniya. Ang mga pagtabang ninyo tungod sa inyong gugma sa katawhan sa Dios. Buti pasabot sa Ginoo nga kanang ato mga gagmay kayong halad tag 5 pesos, tag 10 pesos, dili na niya makalimtan. Amen? Hebrews chapter 6 verse 10, ang mga gagmay ninyong butang nagihimo ninyo para sa Dios, para sa pagtabang sa katawhan sa Dios, tungod sa inyong gugma sa katawhan sa Dios, dili kana hikalimtan sa Dios. Amen? Malimtan man nato apan ang Dios di gyud malimot. Isaiah chapter 49 verse 15 miingon ang Ginoo, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang masusong bata nga anaa sa iyang mga bukton? Miingon ang Dios, oo, makalimot sila apan ako dili gayud makalimot kaninyo. Amen. Palakpakan na to ang atong Ginoo. Diba? Kung makabasa ka na nga verse, kahilak yun ka. Miingon ang Ginoo, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang masuso nga anak na sa iyang mga dughan? Oo, makalimot sila apan ako dili gayud makalimot ninyo. I cannot forget you. I-compare sa Ginoo ang inahan nga magpugos sa iyang bata, dili man gyud makalimot ang mama. Apan ingon ang Ginoo, pwede silang makalimot apan ako dili gayud makalimot kaninyo. Amen. Muna nga sa ako ang kinabuhi sa diyang na ni nag-una-una ko magkatoliko, samo kay akong una-una kay nako og karon siguro na akong katoliko gyud kay ang akong gi-studyhan ang mga simbahan sa Pilipinas, ang Iglesia ni Cristo natukod 1914. Nya moingon sila nga sila tinuod di man gyud mada. Akong gi-pamalandungan pag-ayo. Yang ilang doktrina nga si Manalo, anghel gikasilangan ako. Di man gyud ako mada nga anghel kay wa man siya makalupad. Og anghel man siya iray pinakaunang anghel nga wa makalupad. Naglakaw siya, no? So, ang tawag sa iya walking angel. Wa gyud siya makalupad, no? So mo nga naguna-una ko ang Iglesia ni Cristo nindot man unta pero ang doktrina nga si Manalo anghel murag di man gyud nako madaha. Kay niingon man ang Ginoo sa Lucas 20 bersikulo 38 o 30 nga sa 40 nga ang dito niya og kamo mahimo namang pareho sa anghel. Kung tuwa na sa langit, mahisaman mo sa mga anghel, wala na'y pagminyuay dito. Mahisaman mo sa anghel, so mga anghel dili magminyo. Si Felix Manalo gikasal man siya. Yung asawa si Honorata. Disod man ni madawat kay ang anghel di magminyo pero siya gikasal man. No? Dito sa langit wala na in love dito kay kung naagya pong in love, gubot kayo ang langit mga igsuon. Kay dinhi di ba tungod anang ma-inlove ka, gubot kayo imong kinabuhi. Sa ato nag-edad pa kag 16 nga na feel in love ka murag dali kay ka masuko. Unsay nahitabo nimo classmate? Wala. In love bang ka, di ba? Wala nga dito sa langit, we will be like angels. Amen. Murag hinay man ang inyong tubag. We will be like angels. Palakpakan natin ang Ginoo. So, the beauty of the Catholic Church, this is the only church that has a sacrament of the dying. Kay kami laging mga dili Katoliko, 7 ka sakramento, itanggal na mo ang 5. 2 na lang among sakramento. Ang bunyag na lang ug ang panihapon. Balaang panihapon. Wala na mi sakrament sa kanang pagkapari, pagkaminyoon. Dili man sakrament sa mo ang kaminyoon. Kaya ang kaminyoon sa amo contract lang man. Muna nga sa mga protestante nga mga nasod, kami gyoy utor sa divorce. Kung dili nakaganahan sa imong bana, ay bati na kaignaong, pwede na ka mo divorce.
no? Kung dili nakaganahan sa imong asawa, kay sa una gwapa kaayo, unya karon kuyawan na kamutanaw sa imong asawa, pwede na nimo i-divorce. Mo na nga sa mga protestanteng nasod, pwede ka mo file of divorce because you are not anymore comfortable with your wife. Muna sa Amerika naa ding divorce. Dini sa Katoliko dili man sacrament man. Bisan pag wala nakaganahe sa imong asawa, imo gihapon siyang mahalon. Amen? O nga naman, kay wala nakaganahe sa imong asawa, kay tiguang na. Wala ka magunahon na sa imong kaugalingon, nga tiguang pod ka, pareha rabi among duha, di ba? So, muingon ka nga, wala nakaganahe sa imong bana, kay tiguang na. Namini sa imong kaugalingon kay pareha biya mong duha, di ba? So, muna giingon nga sa doktrina simbahan Katoliko, sakrament. Hangtod sa katiguang kamatayon, magkuyog ta. Amen? Oh, walay divorce. Kanang divorce, iya na sa demonyo. Karo di nakaganahan, mag-divorce na ka. Kano sa ka maka-expect nga, ganahan ka forever sa imong life partner nga, mausab gining atong naong. Amen? Mag-edad ka og 16 to 25, gwapo ka ika, di ba? Kung maminyo ka ni kag 16 to 25, ang imuha na, swerte ka. Oh. Kung maminyo ka ni kag 30 to 40, congratulations. Kay matured na ang imuhang nakapares. Kung maminyo ka og 50 above, konsolisyon, no? Diba? So, moto nga, sa gidala na ko katawa kay kung dili na ko butangan o katawa, magpuol mi ko kay, dadon mi ko sa Katoliko niya, makahunaw na ako kay, nagtukod mo ko ako ang sikta. Of course, nagtukod ko sa akong sikta, ako'y founder and president, control ni mo tanan. Tanang mga grasya, imuhang control. Karon magunahon na ka Lord, Katoliko, niya, magunsa naman ako sa Katoliko. Dili na ko pastor. Diri, naata ng pribilehiyo. Diba? So, daghan kag mahuna-hunaan yang ako ang mga pamilya, puro sila active sa amo ang simbahan. Kung sa may imong future, away, yun. Pero sigo gunahuna kanindot simbahan Katoliko, Lord, nga, kinilang ang simbahan, adunay sacrament of anointing. Sa Katikisim, nakasulat din Katikisim number 1020, nag-ingon, for the Christian who unite his own death to that of Jesus, views it as a step towards Him and an entrance to everlasting life. For the last time, for the dying Christian, the church will speak Christ's word of pardon and absolution over the dying Christian and sells him for the last time the strengthening anointing and give him the body of Christ in viaticum as nourishment of the journey, and the church will speak the gentle assurance. Go forth, Christian soul, from this world in the name of the Father who created you, in the name of the Son who died for you, in the name of the Holy Spirit who was poured out for you. Go forth, faithful Christian. May you have peace this day. May your home be with God in Zion, together with Mary, Joseph, and all the angels and saints. And may you return to your Creator who formed you from the dust of the earth. And may the Blessed Virgin Mary will come to meet you as you go forth from this life. And may you see your Redeemer face to face. Amen. So kung madungog na ito ng mga pulong, dili kita mahadlok mamatay. So gaton kaunta ni Maria, ang inahan sa atong manunubos, ug imo untang ikahibalag ang imong manluluwas, naong ug naong. Amen. Munang ang mga naa sa oras sa kamatayon makadungog, peaceful kay ang kamatayon. Amen. Pauli na Kristohanong kalag, sa ngalan sa Amahan nga nag-umol kanimo, sa ngalan sa Anak nga ginagpakamatay alang sa imong kaluwasan, ug sa ngalan sa Espiritu Santo nga gibubualang kanimo. Pauli na Kristohanong kalag. Sugaton kaunta ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, sa mga santos ug sa mga anghel sa langit. Nya kami ang amo ang membro nga hapit na mamatay, pasagdaan naman naman magtinga-tinga.
Unya kami, no, kainom ko sa bata pa kung akong papa, ug naanay membro na mong hapit na madadag Biblia. Muduol ni dito sa nagtinga-tinga, Brad, ay kahadlok mamatay, Brad. Kay kitang tanan, sumala din sa Biblia, mamatay gyud ta. Unang ay kahadlok mamatay. Munyong putong hapit na mamatay. Mamatay na bitaw ko. Pero ang simbahan Katoliko naa siya'y nindot kay nga mga pulong nga ang atong kamatayon dili kini maoy katapusan kun dili mao kini ang mga tunog pagpaduol kang Kristo ug maoy pag-abli sa pultahan sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Palakpakan nato atong Ginoo. Para sa mga Katoliko, our death is not the end of our existence, but it is a step towards Jesus and an entrance to everlasting life. Pagkaninduta sa Katoliko, mubalhin ta ato ditong relihiyon nga, ay kahadlok mamatay, sister. Kay mamatay magita niya, ikaw mo tubag-tubag po. Muna luoy ba kay may kung mamatay kay wa man mi sakramen. Makabantay ko sa una na naay namatay, ningon ang asawa, pastor. Ali ragod diri pastor kay si kuya nimo kay 18 years old pa man ko ni hadlokanon pa biya kay nang mga anang mga idara og patay siya nga. Ano man day 18 siya nga. Ari diri kasi kuya nimo mo man tigsunog og mga larawan. Ali diri kasi kuya nimo ni katawa man naa sa lungon. Di adto din ko dito. Dala-dala ko Biblia pagtan-aw na ko dito pitim yung kuyawa sa naong kay mo man tig martilyo sa mga larawan nagngangaman na. Di nakuyawan ko. Yan ako, Lord. Tabangi ko, Lord, kay yang ako mga membro, ako'y gibantayan. Tabangi ko, Lord, kay sa akong una-una lang, tabangi ko, Lord, kay kabalo ko kung mudagan ko, Lord. Kini silang tanan, managan gid ni sila, Lord. Kay murag ako ragi ilang gihuwat. Nagampo ko. Akong ginawa na pa kay nganong ingon akto ka stress iyang naong kay siya may tigmartilyo sa mga larawan. Muna nga dili panamas-tamas nakita na ko nga ang pagsunog sa mga larawan maunay pagbastos sa gilarawanan. Because if you love the person, you respect his picture. Amen? Diba? Tanaw ng mga picture sa to mga lula ug lulo. Mo to ningon ako sa kabunagin nga unsa may gamit anang larawan nga ang kanang larawan wa man ilabot sa kaluwasan. Kami gani amo yung gisunod nga wa mi larawan kay ang espiritu ko ang Ginoo. Nako, tama man na pastor nga wa mo larawan. Kay bago pa binan natukod inyong simbahan 5 years pa na. Oh, niya kaning Katoliko 2000 na gud ni. Muna nga ang katong mga misyonary dinhi sa Cebu, sila ni Magellan, naagid sila larawan diya sa Plaza Independencia. Dila si Father Valderrama na sila larawan kay mao man to mga unang misyonary ni abot sa Cebu. Net 600 years na nakalabay. Niya kanang inyong simbahan kay 5 years pa man na. Lain man sa kayo inyong una-unahag buhat og larawan, istatwa ang inyong founder nga naglakaw-lakaw pa man na. Unsa man iyang masulti nga. Unsa man inyong gusto pation kun ninyo nga giuna-unahan mo kun yung himo og istatwa. Pagpaabot mo. Manang kanang inyong sikta nga way larawan, uri kina kay buhi pa man ang inyong mga founder. Niya kaming Katoliko kay 2000 naman ni. Ginalang gimig larawan kinsay mga tao nga nagwali diha sa Cagayan sila si kanang William naay mga pari di imong makita kini sila mga pinakaunang pari ni Abos Cagayan nagwali sa maing balita. No, William Masterson naagi diha si lubong diha dapit sa Sibir nga mao ni siya ang pari dinhi nga baka palay gapuyo aning dapitan nagunan siya diri pangwali sa Manitibo. So naagi tay mga estatwa, statue para as a remembrance mao ni ang mga tawo nga nagsakripisyo aning dapita. So kanang inyong sikta kay bago pa man na kuri kinangawa mo ilarawan. Nakaingon po mga pastor, ingon mo gud ba mga Katoliko nga sayop mi siya di oy para nako kurik man gyud mo kay buhi pa biya na inyong founder lain sa kay kuna-unahan ninyo gihimog estatwa nya buhi pa man na
So, paboto lang ninyo ang tamang panahon. Ang Katoliko, naagi estatwa kay 2,000 years naman ni siya. Amen? Palakpakan na ito atong Ginoo. Then, nakita na ko ang ikaduha nga beauty I discovered in the Catholic Church is that this is the only church that officially recognize the Mother of Jesus. Ang Katoliko lang ang nirecognize kay Mama Mary. Amen? Kami mahibulong mi makadungogan imis ngalan ni Mama Mary. Mura mamig malain. Mura mig ka ng katul among dunggan. Pero ato akong pamalandungan pag ayo, gibasa na ko ang Biblia na mahitungod kay Mama Mary. Kini akong nadiskubrihan pag ingon sa Luke chapter 1 verse 26 to 56 ningon ang Biblia. And the angel Gabriel was sent from God to a woman engaged to a man whose name was Joseph, and the woman's name was Mary. And coming to Mary, the angel said, "Hail, favored one, the Lord is with you." And Mary was greatly troubled at what was said, and pondered what sort of greetings this might be. And the angel said to Mary, "Do not be afraid, Mary, because you have found favor with God. You will conceive and bear a son, and you shall name him Jesus, and the Lord God will give him the throne of David, his father, and he will rule in the house of Jacob forever, whose kingdom there will be no end." And Mama Mary answered, "How could this be, since I have no husband?" The angel said, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. Therefore, the child to be born will be called Holy, the Son of God." Tanawang imong ig-agaw nga si Elizabeth, nagsabak usab siya og sa kabatang lalaki, og karon unom na kabuan ang iyang pagsabak, kay walay butang nga dili mahimo sa Dios. Og si Maria maingon, "Tan-awa, ulipon ako sa Dios, mahimo unta ang imong giingon kanako," og ang anghel mibiya kaniya. Og si Maria nangandam og miadto sa makabungturan sa probinsya sa Judea, og misulod sa balay ni Zacarias, og nangumusta kang Elizabeth. Ang Biblia nag-ingon, og sa pagkadungog ni Elizabeth sa mga pulong sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata ang iyang gisabak, og si Elizabeth na puno sa Espiritu Santo. Si Elizabeth misinggit sa usa ka kusog nga tingog nga nag-ingon, "Bulahan ka sa tanang mga babae, ug bulahan usab ang bunga nga imong gisabak. Ngano kaha nga gitugot man kini kanako nga ako pagaduaon sa inahan sa akong Ginoo. Kay pagkadungog ko sa tingog sa imong pangumusta, si Juan Bautista nga unom pa kabuan sa akong tiyan, milihok sa kalipay. Bulahan ka, Maria, nga mituo nga mahitabo ang gisulti sa Dios kanimo." Amen. So klaro kay nga si John the Baptist makaigsuunan, 6 months pa Katoliko gito siya. Kay pagkadungog niya sa tingog ni Mama Mary, nilihok man siya. Kay kung dili to Katoliko, masyak man to, munang klaro kay nga si Juan Bautista Katoliko gito. Kay pagkadungog niya sa tingog ni Maria, nilihok-lihok man siya. Niya akong papa kay suko man kay siya pagka-convert na ko sa Katoliko. Siya, unsang klase kas pagka-pastor? Pilay gibayad sa Katoliko nimo? Ngano nagkatoliko ka? Nagpakaulaw lang ka sa mga Katoliko nga atong gipangbunyagan? Ang imo mga igsoon, mga pastor o pastora, unsa may ikasulti sa mga tao nga ikaw nga among gipa-eskwela sa Bible School, nagpabunyag ka sa Katoliko? Asa man nimo mabasa diya sa Biblia nga naay mga tao diya nga Katoliko, nga wa may Katoliko ang Biblia? Kato di ay si Juan Bautista pa, Katoliko man to, kay pagkadungog niya sa tingog ni Maria, nilihok man siya. Oh. Klaro kayong Katoliko, ikaw pa, kung ikaw si Juan Bautista, makadungog ka sa tingog ni Maria, mulihok, bupok ka, siya, ay ko, iapela ng imong istorya. Ano imo mo kung palihok-lihokon? Ha? Nako, wala man ko niingon nga palihokon ta ka. Anak, labi ako nimo, ang ako lang gipungutana ba nga, kung ikaw to si Juan Bautista, sa tiyan ni Elizabeth, pagkadungog nimo sa tingog ni Mama Mary, mulihok ba kabisag gamay lang gud naliw sa ayaw ha. Ayaw ko ibutang sa imong mga pangunahuna nga wa gyud sa Biblia. May kay kang moingon-ingog Katoliko tungod lang anang kinilihok na Katoliko na. Nako, mao gani kay naami ingon nga action speak louder than words. Wala lagi giingong Katoliko pero ang iyang linihokan klaro kay siyang Katoliko. Perting sukwa sa kong papa, hiyay pala ng akong papa. Nakuyawan siya katong amo ang membro nga tag-iyag bikiri mo balik niya sa Katoliko mo mawa na ang iyahang
mga 10% nga paan kada bundag niya. Way klaro kang pagkaanak. Unsay kasulti ang ato mga gipangbunyagan nga Katoliko nga nangahimo na ng mga pastor ang uban, nangahimo na ng pastor ang uban, ni ikaw hinuon ang pabunyag-bunyag anang Katoliko? Anak kong papa. Niya kana pang inyong doktrina sa Katoliko nga hasta ang mga bata inyong bunyagan, nga klaro man kay sa Biblia nga dagko naman gyud bunyagan. Anong i-appeal mo ninyong bata og bunyag nga di pa man na tao? Anak kong papa. Niya unsa man ang bata di na tao? Niya unsa man ang baktin di na baboy. Piting subuan niya kay unsa man di pagtanan ni man ang baktin di pa di na baboy pa. Unsa may pagtanan ni mana piting na subuan. Saba, hilom. Sukan nga na Katoliko ka na, wa ka na batasan. Hindi mao gani kay unsay ang bata nga dili pa tao. Sabi yung pagdanos bata, hayop na kay dili tao. Mao kaning gibunyagan kay tao. Ningon man Ginoo nga sa Mateo 28:19, panlakaw ko mas tibo kalibutan og bunyagi sila. No? Gita baptizing din bunyagi sila. Unsa man ang sila? Bunyagi sila bata, tiguang, tambok, niwang, dato, pobre, tanan bunyagan basta tao. Oh. Bisan pag murag unggoy basta tao siya bunyagan gyapon nimo siya. Oh. Mao to piti sa kuha sa kong papa, ang akong mama mo sikan demosyon. Mo po siya, anak ka lang, paminaw sa imong aman, sayop ng imong mga doktrina sa Katoliko. Asa makita sa Biblia nga ang pagpanguros dunay gahom. Basa sa Biblia, nako klaro kay mga naay gahom kay diay usa ka tawo nga gibiyaan siya siyang uyab, usa nagguol kay siya pag-ayon ni saka siya sa taas nga lubi kay maghigog na siya. Dito siya mulukso. Nitawag ang mga tao, huy, dyan. Kanaog dyan, ay paghigog diya. Makakita pag laing babae nga mas gwapa pa sa imong uyab, mulukso magid siya. Karon ang pari kay gikas bukid, nagmisay to ni uli, ni agi siya, ningon ang pari, unsa ni siya. Ay, pader, nagibiyaan sa uyab, gusto siyang magsuicide. Ni kamay ang pari, di man gid maminaw sa pari. Mutong iyan na lang gikurusan ang tao nga gusto maghigog. Ni dali magnaog. Mutong giduol dayon sa mga reporter sa diyan unsa may nakatouch nimo nga sa dihang gikurusan ka ni father ni dali makagnaog ganiha gisigihan kag badlong nga di ka mulukso di man ka muminaw pero sa dihang gikurusan ka ni father ni naog man ka asa man dapita ato nga natandog imong kasing-kasing siya wala ang akong nasabtan ingon si father kanaog kay di ko manaog putlon ang lubi. Kay ang mensahe sa cross ningon ang unang Korinto 1 kay ani man sa mga igsuon pag ang tao gani makatawa na gani siya mulo ang iyang intelligent. Amen. Makatawa na kinang tao maminaw na siya sa makatawa. Nakatawa siya mo to naminaw siya kay niingon ang Biblia ang mensahe sa cross binuang kanilang nagakalaglag apan alang ka natong ginaluwas kini ang gahom sa Dios. Amen. Ato may aging buwan sige uwan-uwan sigog sakay-sakay sa plano kay sigog tok dito sa Davao, Panabo, Tagum siging uwan mutong ang eroplano bawod kay stas muna dahil ng piloto sa mga oras na ito iwasan muna ang pagpunta sa mga palikuran habang nakaranas tayo sa panginginig ng eroplano at siguraduing nakaupo sa mga apuan habang nakakabit sa sinturong pangkaligtasan. Imo ring yan ang kuan. Sus kay mo tiurok mang eroplano kay pitimang dako ang dagom sa taas. Ang Katoliko manguros dayon. Ang mga dili Katoliko kay bawal man manguros pag tiurok. Niya diha may tiguwa nga bago na siya nabunyagan sa born again. Pag tiurok siya kuno, hapit siya ka panguros. Niya nauna niya born again na siya, giana na siya. Nauna na.
Nauna niya, bunyagan, hindi ko gahapon, makuros na to siya. Nya mo to ni adto ko si Jerusalem. Pag adto ko si Jerusalem, tulor ko og minteryo dito. Ang minteryo sa Katoliko, cross ang naa sa ulanan. Nya ang minteryo sa Hudiyo, ang naa sa ulanan, bato nga naay gisulat nga 10 commandments. Pero ko na nanti pero gagmay lang to nga bato. Naay 10 commandments gibutan mo, ibutan to sa ulanan sa lubong sa Hudiyo. Unya ang sa Kristiyanos, cross. Ang sa Muslim kay bangkaw man, talinis. Muna magsigi kini sila away kay talinis ang ilahang simbolo dito sa ilahang kuwan. Ni adto giimbitar bitaw ko og talk dito sa kuan sa sa Libak, Maguindanao. Muagi mamig ang patuan. Sus pag agi na bito kay ang kana diha pag humanas agreement sa gobyerno og sa mga kaigsoon natong Muslim inig detachment sa military ang sunod di ana MI sunod na pud ana mga CSDF sa basta kay kada kuan mo to naay detachment dili day na military tanan kay silang tanan puro nagmonitor sa kalinaw insay mga magkuan to so ano to pag agi dito ang ako mga kaubang mga tiguang kay sige lang pang chismis ba pagtanon na kuyawan sila nagbabag ang mga M16 kanta din sila worship song mga antata Jesus, kuyawan sila Lord. Ano sa man may makaabot sa amo ang kuan, kuyawan sila dito sa nananaw sa mga kuan sa palibot. So ang usad sa ato ang kaugalingon na ang kining mga kalisod pareha sa mga nahitabuan ng mga gitawag nato nga hapit makapanguros usahay ang kining mga butanga makapausab sa atong kasing-kasing kay mayong giga nga Lord kung makatugpa lang ning eroplano sa maing pagtugpa Lord magbinuutan naging ko Lord kay mura na magmubuto ang eroplano ito sa Lord munang ako pareha ugma sakay na mo eroplano sayo di ka kabalo kung naiuwan-uwan kay mugkurug-kurug man ang eroplano so didto ka inigsakay ni mo eroplano ang imong kinabuhi naa sa kamot sa Ginoo amen kay may man nag-series bus kay kapatay sa makina mo padaplin lang kana naa sa taas ikamatay sa makina no may maparkingan dito di ba so ang atong kinabuhi is in the hands of God pero gisakripisyo na ginako Lord halos ko kada semana kaupat mo sakay og eroplano ikaw na lang gyud mahibalo sa akong kinabuhi basta buhi pa ko magpadayon ko sa paglibot sa tibok Pilipinas ug magdasig sa mga Katoliko nga magpabilin sa simbahan Katoliko ug sa makaigsoonang dili Katoliko nga mopauli sa inahan nga simbahan amen. So kana ang akong nakita the beauty of the Catholic Church. The third beauty of the Catholic Church I discovered that only the Catholic Church offered the true body and blood of Jesus in the Eucharist. Mo bitaw sa atong misa wala ang pare lawas ni Kristo. Imenta amen. Niya kami kay ang amuang kuan pagkaon sa lawas ni Kristo once a year, once in a 3 months, quarterly, o niya monthly, once a month. Yang amo pag yung doktrina, simbolo lang sa lawas ni Kristo. Simbolo sa lawas ni Kristo. Muna ang among ipakalawat, slice bread, skyflakes, among ipakaon sa among mga membro. Muna inigkaon to sa among membro, mag-agub-agub pagkaon sa skyflakes. Amen. Niyang uban gigiubo ng lupa ng skyflakes, di ba? So, muna ang ama simbolo, wala kay may high regard. Ay kauman na mo sa balaang panihapon katong mga gibutangan na mo bitaw sa mga kuan sa mga pwede ra ang wadi mangyud wine mga pineapple juice Coca-Cola pwede naman mo ana ibutang na mo to sa ilawom pwede langaon agi-agi na nako si as pastor kay simbolo ra bitaw na siya dito ko na malandong pa kay Lord inig-ana lagi na mo nga simbolo lang sa lawas si Kristo murag nawala lagi ang gahom ang meaning sa kabug-at sa lawas ni Kristo nga mutuhop sa atong kasing-kasing nawala pag ito simbolo. Kung saan mo pagkabusog kung ang imong gikaon simbolo nga litson, simbolo nga adobo, simbolo nga pansit, gipainom pag simbolo nga Sprite. Di ka mabusog ana kay simbolo ra man siya, dili magid siya real. Amen. Dapat real gid siya.
Usaha man nato pagkaangkon sa real life kung atong gikaon nga lawas si Kristo symbolic. Nya ang una na kong obserbasyon, akong obserbahan ang among simbahan kay daghan man kong simbahan na tukod, mga kapilya, mga 8 tigay kapilya. Ako nabantayan nga naama may mga dagko nga simbahan pero nabantayan ako ang mga langgam di gyud mosulod sa among simbahan. Oh, dinhi simbahan Katoliko bantayan nato inigmisa og alas 5. Samot ng mga sayo nga misa, daghan kay mga langgam maglupad-lupad diha. Amen. Ninindot kita naon ang mga langgam kay samtang magmisa alas 5 sa buntag, alas 5:30, wala gyud langgam nga nagduka. Ang mga nag-atin lang sa misa may nagpirat-pirat ang mata na. Wa may klaro ning mga tawana. Oy ang langgam wa may magduka. Ang nag-atin sa misa nagpirat-pirat. Munang nakita nako ang kaanindot simbahang Katoliko. Niya nahinumduman ako sa Biblia. Naa sa Salmo kapitulo Psalms chapter 84 verse 1 to 5. Ingon dito nga, Ginoo, pagkaanindot sa imong templo, bisan ang gagmayng mga langgam, gusto kaayong musulod dito, ug ang mga gagmayng mga guryon, gustong maghimo sa ilang salag, duol sa imong tabernakulo. Nakana ko, hala, ang simbahang Katoliko ba, maugyod sa Old Testament, nga ang templo sa Ginoo, daghang kay mga langgam maglupad-lupad, pero ang among simbahan, wagi langgam maglupad-lupad. Nya, na ako, sa pastor po kasunan, na ako'y langgam mababantayan. At tos pulta, muli-li, ramagamay mo, ana din, mulupad ayon. Sakay, ano ni mga langgam, makuratan sa mo, adri mo, tanaw. Kayo magsimba mi, langas makay mi, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Di, lupad ang mga langgam, makuyawan ang mga langgam. Napa mi mga drums na, lagupo ang mga drums, murag disco. Ito nga, ang mga langgam, why mabilin? Layas ang mga langgam. Yan ako, Lord, unsa may imong mensahe ani nga, ang among simbahan, wa magilanggam. Mura magniso ng Ginoo nga. Bisan ang mga langgam, mahadlok sila mahimong born again mo na nga. O ang mga langgam, loyal gayud sa simbahang Katoliko. Amen? Wata kay balok kanos ang matapos ang ilang kinabuhi, basta ang ilahang presensya sa mga langgam nagpakita, bisag unsay mahitabo sa kalibutan, bisag unsay mga panghitabo sa atong palibot, magpabilin silang maglupad-lupad haduol sa presensya sa atong Ginoo. Amen? Palakpakan nato atong Ginoo. Unsa may mahitabo sa atong kinabuhi, naman tayo mga problema sa relationship, problema sa negosyo, problema sa pamilya, problema sa atong mga kasilinganan, apan magpabilintang dinhi magpaduol sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Amen. Nya mo to mga kaigsunan nga nabunyagan ko year October 4, 2007. Dito ko naka-discover nga ako ang pinakaunang pastor sa tibok Pilipinas nga na-convert sa Katoliko. Daghan naman kay karong pastor naglibot-libot sa tibok Pilipinas pero nagrasyahan lang ko kay ako'y pinaka number 1 nga nahimong Katoliko. Niya pagkahumanan ako ato na nabunyagan ako sa Katoliko, daghan na ding mga pastor na kong kailang nga, pastor, nakabalik na Katoliko lagi ka. Unsa may ibuhaton na to para makatoliko tagbalik? Karon na inanawag kagahapon, pastor, di ami sa Davao, kuan mi kanang protestante mi na ako'y kaila din niya. Gusto na lagi mi mobalik sa Katoliko. Unsa may process? Gusto mi makikistorya sa imo. Grabe kayong Ginoo. Maka naaman ko'y YouTube to kada gabi, Facebook, makadungog, mumisi sila nga, kanusa ka mo ari sa Iloilo, kay nagdugay na bi ako nagplano nga mobalik sa Katoliko, gikapoy na ko diri aning amuang simbahan, oy magsige ra mamig-away. Kaya ang amo doktrina lain-lain may na idi mo ka og dugo. Ikaw sa mong Katoliko, ikaw Katoliko naman ka. Sa Biblia gidili man gyud ang dugo. Ngano man mukaon na ba kag dugo? Nako, pastor, wala may Katoliko nagkaog dugo, dinuguan na may gikaos Katoliko. Kay wa gyud kay mabasa sa Biblia, pastor, nga gidili sa Ginoo ang dinuguan. Mahurot na nimo basa ang Biblia. Kana kung dugo, pastor, nganong gidili sa Ginoo kay prisko nga dugo. Lain biya kay kung magkaon kag prisko nga dugo, pag ihaw sa imong baboy imong gisuyop ang dugo, ang kabaw pag ihaw imong gisuyop ang dugo. Makaingon imong mga silingan delikado ni mao dining aswang dinhi sa dimyaw di ay nga magwakwak magabi. Giinom nimo.
Ato rin yung nakita ng aswang diri nga gikadlokan sa mga tao. Pero kung dinuguan gani, giluto na na pag-ayo. Amen? Properly cooked. So wala kay mabasa sa Biblia nga ayaw ka una ang dinuguan kay giluto naman nag-ayo ang dinuguan. Kanang dugo gud nga presko. Wa gi magtulong nga. Sige inom mo ko. Ain biya na. Kay bisan pag dili ka ungo, madudahan gi kang ungo dinhi og mo na imuhang kinaiya nga mag-inom kag dagtungas baso nga presko nga dugo, no? Mo din ni maglupad-lupad sa gabi ining atong silingan, no? Siya rin gid ang aswang diri nga gikadlokan, no? So mo na nga ang nganong mukaon man ka tungod kay klaro kay sa Biblia nga ang tanang butang ginluan na sa Ginoo. Mark chapter 7, Matthew chapter 15 mingon ang Ginoo nga dili makapahugaw sa ato ang atong gikaon kundili ang magawas atong kasing-kasing ang mga pagdumot, kaligut-gut, pagpanaway, pagpanlibak, mo na makapahugaw sa ato. Amen? Palakpakan nato atong Ginoo. Unya karon kay Katoliko naman ka, unsa may imong mga advice nga dili ta makapanlibak sa aron nga dili makapanlibak, di mo mag-away magtiayon, magrosaryo mo magabi. Amen? Kung sige ang kag-away sa imong asawa, ikaw mo unag sulod sa kwarto ikagabi. Pag sulod sa imong asawa kay yaw-yawan ka, pag tan-aw nimo moabli na sa pultahan, dungog na nimo iyang mga tunob, ana. Andam na din ka. Pag abli sugod di ka rosaryo. I believe in God. Tanaw ka sa imong asawa. Pag tanaw sa imong asawa nagrosaryo ka, mahadlok siya mo sermon mo kay mahadlok siya magabaan kay nagrosaryo man ka. So mukuyog na lang po siya rosaryo sa imo, amen. Muna ang solusyon sa away sa magtiayon, magrosaryo. Dili na lang ta magisgot anang problema, love. Mas may pa magrosaryo ta kay kung magsita gisgot anang problema, masakitan ko, masakitan ka. May pa magrosaryo tang duha. Niya ikaw man atong rosaryo, dili naman ta makahuna-una og problema kay pag abot sa Surukul Mystery magduka-duka naman ta ana. Malimtan na nato ang mga problema. Amen. So the secret of harmony is praying the rosary. Na-experience ako pagkahuman sa akong conversion, disunod din ang gitawag challenge sa akong kinabuhi nga nawad-an kog pamilya, ang akong community sa Cebu ni aksyon og kiha ngadto sa korte para makalayas din ko sa ako ang gipuy-an nga parsonage kay kanang kumbinto sa amo parsonage man. Iniana ko atong wala na gyud koy kwarta. Mura kog na siya kay kung nakabalog tingi ko nga ingon ato kalisod mga igsoon dili ang gitingi ko magkatoliko. Nawad-an kag pamilya, nawad-an kag community niya. Ang mga Katoliko po namong silingan, di man gimutabang kay mura man silang nagduwa-duwa tinuod ka na siya na Katoliko nga ang atong mga apo iya man nagibunyagan. So ang unang tuig grabe gyud ang kalisod. Imagine ka ang akong naong nga kanang tambok magay ko sa pastor pa ko. Mga usa ka tuig nga kanang walay tarong kaon, niabot ko sa panahon nga bukog og panit na lang. Nya moingon ako mga ginikanan nga nuwi, unsa naman ka karon? Ang murag kag hud kanang imong naong nuwi. Bukog naman lang kag panit. Ingon ka nakabalik ka sa kamatuoran. Moto nga nakaagi ko nga didto ko sa bukid sa Cebu nagpuyo duol sa Kandahat. Nananom og mga kuan mga utanon, kamunggay. Pagkalisura. Dito ko nakakaton pag rosaryo mga igsuon. Rosaryo ko kanang kada gyud nako gabi magrosaryo. Akong gitugyan si Ginoo nako Lord kung nakabalo pa lang ko ani ingon aning kinabuhi nga mawad-an ko pamilya o community. Kung nakabalo ko ani di gyud tingali ko magkatoliko. Pero Lord di anamang ko. Nabasa namang ko Lord, maligo na lang gyud ko. Motong dito ko ni barog. Inig kating init, pareha karon ting init. Di man kay mabuhion ang mga utanon sa Cebu kay batuon man. Mapugos kog pamutol og kahoy ipil-ipil sa bukid, rahaon kay ibaligya sa pardo man. Motong pag-abot ko dito sa Mercados Pardo, bingon ang mga tinda, mga Katoliko nga naas merkado nga, Pastor, naunsa man ka nga? Namaligya naman lang kag tangad og kahoy. Sa nakatoliko mo ko sister. Nya ba ko kabalong maingon ani siya. Ano man taong nagkatoliko ka nga? Kami gani Katoliko man mi pero praktikal na ta karon. Kanindot atong inyong simbahan nga nag-sponsor mo og mga bata, ikaw director. Nya karon gituyuan lang gini mo makatoliko ka nga.
baligya na lang kag tangad, kaluoy man nimo pastor. Ako na lang ning pakyaw palit ning imong tangad pastor ug kahoy kay naluoy ko nimo kay ako abayang apo, isponsoran ba ninyo atong miaging tuig. Muna nga usahay nga luoy naman kay kag naong pastor, oy malipay po ko kay pakyaw naman niya palit ang tangad. Imbis mag-retail ko dito, pakyaw na niya sinako. Then hangtod nga na-slide ko dito mga igsuon, mo to'y trials, kining ang conviction, kaluhaan gyud nagpagsulay. Pag namutol ko dito kahoy, na-slide mo ko sa bakilid, kining akong walang tiil, naliso. Pag uli na ko sa balay, ang nahangtod ni hubag, mga 2 ka buwan, di ko kalakaw. Atong panahon na, ninyo ko sa Ginoo nga, Lord, Katoliko ra ko Lord ha, pero di ko mag-testimony kay akong atong tuyo nga, mabunyagan ko sa Katoliko, para way samo kay makatoliko ko, siguro na ako ang kinabuhi, ni anak ko sa tinuod nga simbahan, para walay samo kauban sa akong mga igsuon. Mga pastor, biyag pastora, ako ang di na lang ko mag-istorya nga ano na Katoliko ko. Katong ako lang ditong usa nga, di na ko makalakaw mga igsuon, mamatay na magitingin ko. Ani niya, muadto akong mama, Nui, balik sa pagkapastor kay ato lang manghay lang kagpasaylo ni Pastor Moody nga tuwa sa Amerika kay aron ibalik nila ang pag-support sa imo aron madaha ka sa ospital tanawa na imong kuano na di na ka makalakaw o di ay pagkaon ingon bitaw ka makatabang ang mga santos nimo si Birhen Maria pero wa man li katabangi wala sa ko nila tabangi kay kining ako karong kahimtang pangbayad-bayad na ko ni sa pagmartilyo na ko sa mga santos Sa buwang matingali ka imbis kitambagan ka nga aron madala ka sa ospital balik sa pagkapastor unsa man gid imong plano sa imong kinabuhi ako nga dili na lang ko magdahag istorya kung unsa may mahitabo dili na lang gyud ko magpakamatay sa Katoliko. Nitubag mo na akong mama, mamatay gyud ka diha sa imong pagkakatoliko kung dili gyud ka mo desisyon mo balik ka. Niya katong gabi dito ka na ikaw na lang usa. Nisaad ko sa Ginoo nga, Lord, kung imo kong ayuhon, Lord, mo testimony na ko, Lord. Nakigsuri ako sa Ginoo ba kay di naman ko kalakaw. Lord, kung imo kong ayuhon, Lord, sugod ako testimony, Lord. Nganong nakatoliko ko kay katong dito ko mga og tangad naamay mo bisita itong mga tao nga pastor daghang kay gibunyagan sa inayawan sa Mormons pastor ay sa Laray ikaw ba kung mo testimony pa lang unta ka ng imong pagkakatoliko ngano nakatoliko ka basin tingali kaning mga nga bunyaganan sa mga baptist dinhi di madayon anong mahadlok mo pugkan ako ay di lang ko gusto samok sister ay ikatong naana ko dito sa kanang life and death na dito ko ni sa Ginoo nga Lord kung imo kong ayuhon sugod kog testimony ginahinay gyud ayo sa Ginoo hangtod makalakaw nako atin kog misa sa pardo kanang tag first mass tag 5:45 kada adlaw magkiung-kiung ko ngadto sakit na inikaon din ako sa lawas sa Ginoo naa na sa kong baba ako din piyongon akong mata nga Lord tuhod ta akong lawas Lord kay wala pa nga gisaligan nga makaayos akong sakit na akong pamilya wala na ko'y community pero nagtuo ko Lord kay niingon man si Juan sa John 1:29 nga tanawa ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan kung ang imong lawas Lord dunay gahom nga magwagtang sa mga sala sa kalibutan doon na sa nay gahom nga magwagtang sa akong balatian ako yung istorya ng Ginoo ni anam-anam na siya kupos asugod di kong testimony akong nakita simbahang Katoliko nga kini ang tinuod nga simbahan kay akong nadiskubrihan mao kini ang simbahan kansang kagikan sukad pagayod sa kakaraanan ana mo ko magistorya mo di maninggit dito mga tao nga naa sa kapilya suko kay akong papa unsay gikan pas kakaraanan kay nganong ako na Katoliko mga igsuon kay akong gisusi ang tanang simbahan wala ko'y laing simbahan nga nakita niingon ang Biblia sa Mikias 5:1 o ayaw kahadlok o Bethlehem kay gikan kanimo mahimugso ang mangulo sa akong katawhan nga Israel
kansang kagikan sukat pagayod sa kakaraanan ug akong nakita mga igsuon na adunay usa ka simbahan kansang kagikan sukat pagayod sa kakaraanan walay lain kun dili ang Katoliko nga simbahan. Kadtong mga bunyagan noon tas Mormons di madayon gimupak pa, yes, hallelujah, naman. So kadtong bunyagan noon tas Baptist di madayon adto na pugos mga pastor buang ka imbis bunyagan noon tato na mo naamong nga ng imuhang istorya nga simbahan kansang kagikan sukad pas tinuod ba ya mana po ko nga tinuod bitaw classmate nga kini lang ang simbahan kansang kagikan sukad pagay sa kakaraanan mana to diha oy action pa ka paglingkod diha oy niya karon inigsulti na ko ana mukurinti man ang akong piang diri piti sa kita mo to makahila ko ang kadtong mga silingan akong mga dili Katoliko. Abin lang naghilak ko sa akong gisulti. Naghilak ko sa kasakit sa akong piang diri. Perting daghanang na-convert sa Katoliko na mong silingan kay hindi ka matandog man akong piang akay. Niya karon ni Anton ko sa Manila. Abin ninyo mga igsuon, abot ko ngadto sa mga kampo sa military sa Clark. Magkratsit-kratsit ko dito. Inigtawag sa kana, now let us welcome our speaker, a pastor converted to the Catholic Church. Di magkratsis na din ko. Inigsaka nga to sa itablado na ako mga igsuon. Nisaka pa ganito na ningkamos ko kratsis. Makahilak na itong mga ang crowd ba? Duuya taon na nakuha na. Wala pa ganito ni sulti. Natas na ilang kasi kinaluoy sila. Matapiga sa kratsis, hulog. Niya karoon na inigsakay ko eroplano, Philippine Airlines, sugaton mong ko wheelchair. Kaya mutawag mo na dito ang mga cabin crew nga. Mayroon tayong pasahero na naka-ratsis. So, dapat i-wheelchair to. Inigtugpa sa Manila, sakay na ko wheelchair. Nahimo na ding istorya sa akong mga kaubantan. Awa, nagabaan na gyud siya. Tungod sa iyang pag-convert sa Katoliko, karon nag-wheelchair na gyud siya. Naana pa ko sa kapason ingon, Lord, hapit na gid siya matapos ang kanang iyang gibuhat nga pagpugong sa mga Katoliko para di mabunyagan. Nag-wheelchair naman. Niya, man na to, giinbitar ko sa Palawan, bisag sakit kayong tiil, sige lagi apog adto. Niya, atong panahon na mga igsoon nga sakit kay akong tiil, pirting daghan nag-conversion. Kay magsulti ko ana magpanuo akong luha sa kasakit sa akong pinang. Niara ko sa Ginoo ba nga Lord kanang 2016 giinbitar ko sa Palawan October 12 to October 23 mga 7 ka parokya. Niana ko nga Lord katapusan na lang gini na akong kuan Lord ha dili na ko modawat og invitation kay ang ako ang tiil abot ni diri ang hubag. Unya pag-abot nag-wheelchair ko, nag-kratsis ko sakay sa eroplano pa yung Palawan. Then pagkahuman, nag-wheelchair na ko dito. Adto na ko dito sa mga parokya. Ikaw malagi na ko tuk lagi dagan ko sa kong binto kay biti mang sakita. Ina na ko sa Ginoo, Lord, dili na ko modawat. Gina na ko akong pag-umangkot na adya sa luyo si Jonathan. Jo, ayaw na pagdawat og invitation na kay dili naman pud alkansi ang Ginoo sa kuha kay ihap-ihap na ako, mga 100 naman ka pastor ang na-convert. Ako, dili naman po akansi ang Ginoo kay daga naman po kong na-convert. Na ayan na lang pagkuhan kay ang akong tiil petinan da kuas hubag. Niya, igabot ako sa Manila, magkuhan kong balde bitang puno sa ice, isuod na ko akong tiil kay mawawa man kasakit, basta puno siya ice ana. Niya, mo to nga, sa dito ko sa Palawan, wala na ni dawat, wala mi na dawat. Inigawas din ninyo unya ang akong pagkumangkon na asya gi pangbinta nga mga religious souvenir basi ganahan mo para makatabang sa mo ang mga pamasahe. Pwede mo makapalit ana no nara sa luyo. So kato nianan ko sa Ginoo nga last na lang ni Lord. Pagka October 23 isakay mi ogban San Vicente, Palawan, Turuhas. Sayo kaiming nagmata mga alas 5 mga alas 4:45 sakay na mi sa van. Niya diboto mo ko si Divine Mercy. So saplit ay mig Divine Mercy. Kung mag Divine Mercy, mag rosary na din mi.
Pag naa mi sa bukid, tunga-tunga sa San Vicente, Palawan ug Rojas, mga alas 6 gyud mo'y pag gawas sa adlaw, dancing sun man. Nanindot kita naong adlaw ba? Nya inig-ana sa adlaw, ang makita, inig-ana sa twinkling siya, inig-ana, divine mercy. Piti na kung tanaw sa adlaw. Nya, mo ana na po siya, ang kanang ustiya nga giupir sa pare. Na ikatulon niyang twinkling, si Mama Miri sa Guadalupe. Kita man ang picture sa Guadalupe, may ako makita. Anak ko sa driver ba, Jilan, ihunong ragod sa ang van, kay kita ka ng adlaw. Yala, ninduti kita na akong adlaw, no? Tanaw ta. Pag tanaw na mo ana, ang akong makaubang divine mercy sa Palawan, mga pulo tingi ka babae, nang hilak, kay first time pa doon sila kakita og dancing sun. So, niya, so sige ni migtanaw na dito, nang hilak sila, Lord, salamat Lord, gipakita ni mo niya. Ako dito, nag-ampo na po ko. First time ako nakakita dancing sun, abin ako ning dancing sun, istorya ra. Niya, sige ito, balik-balik, mapakita ang divine mercy, mo takop na po siya din, pakita ang hustiyang kanang gi-consecrate sa pare, giana. Then, ikatulo mo, pakita si Mama Miri. Niniana din ko, ala, Nay, mamalik nito sa van, kay malit niya ako dito sa tok sa Rojas. Balik sila sa van. Niya, nag-gratsis pa man ko. Balik ko sa Pronsit, kay sa Pronsit ba ko, nahibulong ko kay ang akong tiil, mga 5 kilo man yun ang kabugat. Kaning tiila, gaan man, inig-arsan ako ana, murag mo sagunto ko gamay, kay bugat man. Nahibulong ko, pag ana na ko pa sa Pronsit, nawala man ang bugat nga 5 kilos, yan na po naunsa, kanay akong tiil nga, nawa mang bugat, ang pitim yung sakita, nawa pong kasakit. So dito na ko sa kuan, sa Pronsit, siyo ka na ana sa kong karsunis, sa kanino? Karon pag yung ko naka-experience ani nga nigaan o niya na wa ang sakit nga pinisakita niya anak ko mo balik ra ni ron pag abot na mo sa Rojas naghatag di kugtok dito 2 ka oras wala namang gyud mo sakit akong tiil sige ri ko kana-ana unsa kay nahitabo at ani akong tiil ang ni uli na lami sa Puerto Princesa wala na gyud mo balik ang sakit sa akong tiil. Nikupos akong tiil, napariha na sa akong wala nga tiil, nikupos akong tuo nga tiil, ug hangtod karon wala na gyud mo balik ang kasakit sa ako ang tuong tiil. Nya, katupit saha dili na ko gyud malimtan. Ang total healing nga gihatag sa Ginoo sa kuha, October 23, 2016 dito sa Northern Palawan. Nga ako nagtuo naman ko ato nga kaning ako ang kuan balik sa tiil. Unsa dili mo worse nga wa man kay kwarta ipatos doktor. Unya pag ato ni mos doktor giundan naman. So ako atong gidawat nga ang akong kato akong sakit sa akong tiil dadon na nako sa akong kamatayon. Pero mga igsuon kung kita di ay magpakiluoy sa Ginoo. Ayuhon di ito sa Ginoo. Tungod kay aduna pay misyon ni anak ko sa Ginoo karon Lord imo kong giayo bot ipasabot mubalik kog dawat og mga invitasyon aron mag-share sa tibok Pilipinas manang abi ninyo dili lang ko sa dinhi mag-share abot na kog Hong Kong, China, Malaysia, abot na kog Europe, abot kog Middle East, abot kog Hulilan. Kaduha na ko nagbalik sa Hulilan. Kausa ko nakaadto sa Vatican, no, sa nagbalik dito. Grabe ang Ginoo sa akong kinabuhi. Abi ninyo kanang mo ko na moadto ko Vatican. Moabot gyud ang kwarta nga 200,000. Lord, kung imo kong plano nga patuon ko ni mo Vatican, tagay ko kwarta. Namay mo nga, Brad, kanang, abi ni mo, Brad, naminaw ko ganiha, Brad. Dawatan ning akong pabaw ni mo, Brad. Pagtanaw na ko na tag 100,000. Napisa nga, Brad, nagtanaw ko si mong vlog, Brad, pa. Kanang, madungog ako ang Ginoo niingon nga, tagaan ka 50,000. Hangtod ang kwarta maabot og 200,000. Nakaadto ko sa Roma. Pag adto sa Hulilan tag 150,000. Kaduha ko niadto di 300,000. Naa mo gyud kwarta mo abot. Katong niadto ko sa Hulilan na, Lord, kung imong kaubot on Lord, makaadto ko sa Hulilan tagay ko kwarta. Na may mga magtiayon sa Davao halinag yuta ningon ang bana nga. Big kaning kwarta ba kanang ato ni ibahin sa simbahan. Ningon ang iyang asawa nga, John, nakahinumdum ka atong pastor nga nakatoliko ni Agid Rig Dabon siya.
O, nakahinumdum, pero, siya nga naman, siya, magsiko ko na ba nga, magbahin-bahin na to ang kwarta mo, hunaan man to na ko siya, na kay number ato siya, wala man. Isa may nag-invitar ato niya siya, kanang leader sa charismatic sa San Pedro Cathedral, suwayan doon natong adto, kung naabas siya contact number sa atong pastora, sister, naabas kay contact number atong pastor Noe nga na imong katoliko, siya unia, siya sige mangayo mi, ni-text lang, ni-text nga, Brad, mao ba ni imong number, ikaw ba Brother Noe, mamalihog mi Brad nga, mamalihog ko Brad, i-text imong full name, o ang address, so akong gi-text, napagkahuman ana, after 20 minutes, ingon siya, Brad, waa ang kwarta Brad, naasa Lulier, ni ang kwarta mga kaigsuunan, igo gyud pang-adto sa Jerusalem. Unya sukad ato, ako silang i-text, wala gyud, missing na sila, wala na mi magkita, sukad atong panahon na. Ipadala ra gyud sila sa Ginoo one time. Ana day ang Ginoo. Our God is a God of surprise. I-surprise ta niya basta kita niya sa kamatuuran, ato siyang pamaraygan, naa na ang iyang lawas sa ato ang baba, ato siyang paraygan, Lord, tagay kog kapital, Lord B. Ay gusto kong magnegosyo diri sa Dimyaw, Lord. Kada gyud hatin nimo og misa, imo na siyang isulti sa Ginoo kay ningon man sa Colossians, Philippians chapter 4 verse 6 nga, have no anxiety at all, but in prayer, petition and thanksgiving, make your request known to God. Isulti lang sa Ginoo secretly. Amen. Lord, tagay ko niya. Ayaw kusga kay kung mga ikaw 3 million, makadungog nang nanglingkod sa imuhang tupad, mo reklamo man na, asa mi siya mangitag 3 million ni bayhanan eh. Una nga, ang Ginoo ra imong sultian. Anto mi nga ng Ginoo nga, pila man. Kay ningon man ang Ginoo sa Isaiah 33:3, call unto me, and I will answer you, and show you great and mighty things that you do not know. Tawga ako, ug tubagon ko gayon ikaw. Ug magapakita ako og katingalahan, ug kay bulungang mga buhat nga wala pagayod nimo masayri. Problema di man ta mo tawag. Niningon ba siya sa Jeremiah 33:3, tawga ako ug tubagon ko gayon ikaw. Amen. Kung naa kay problema, isulti sa Ginoo. Kung naa na ang ostiya sa imong baba, hangtod mingon ang pare, let us pray. Ang ubang Katoliko, inigumag kalawat, magsige minuog, sangpit siyang katupad, Mari, asa di man kagahapon. Imbes nga, mulambing ka sa Ginoo, kay naiyang lawas sa imong baba, imo siyang istoryahan, Lord, makapalit ako gluti, Lord, makabalay ko, Lord. Kaya ningon ba si James sa James chapter 4 verse 1 to 4, ningon siya nga, nangandoy ka mo og mga butang, apan wala ninyo maangkon, ngano nga wala ninyo maangkon ang inyong gipangandoy, kay sige ra mo pangandoy, pero wala ninyo pangayua sa Dios. Amen? Palakpakan na to atong Ginoo. Nangandoy ka mo og mga butang, nangandoy ka mo og mga butang, apan wala ninyo ni madawat. Ang uban mohimo na lang og dautan para maangkon ang ilang pangandoy, pero nganong wala man ninyo madawat, kay sige ra mo pangandoy, wala ninyo pangayua sa Ginoo. Atong paraygan ng Ginoo, kay buhi man siya, ni aman karon, naminaw man siya, espiritu man siya, Lord, tagay ko, Lord. Kung lalaki ka, nga nangita na kagbuutan nga asawa, Lord, season of blend karon, Lord. Tagay ko babae, Lord, buutan. No? Kay sa kanta pa lang gani sa buhol, kung ikaw baya inday, mangitag pamanhunon, pilia baya gayod ang bulanon. Kung maminyo ka, swerte ka. Kung maminyo ka, swerte ka. Kaya ang bulanon, buutan gayod. Magmahal kanimo hangtod sa tagbilaran. So mana nga, paraygan to ang Ginoo. Kung lalaki ka, istoryahan nimo ang Ginoo. Dili pareha ningon siya nga, Lord, ang akong pangayo nimong ilhanan, Lord, kay 43 na gid akong edad, Lord. Wala pa man ginanguyab na ako, Lord. Ugma, Lord, sa misa nga alas 6, Lord, mosayo ko, Lord. Unya ang akong pangayo nimo, Lord, samtang magampo ko, Lord, magluhod ko dito, Lord. Ang lingkod sa akong tupad, Lord, siya na, Lord,
ang imong gipadala sa akong kinabuhi. Nya samtang nagampo siya dito, adto na siya luhod siya. Sus kay samtang nagluhod siya, nadungog gini ang mga tunog. Kulbaan na kay siya. Sus nilingkod bigis ang tupad, perting gini ang kulbaan, Lord. Imog yung gituman ang ilhanan nga akong gipangay, Lord, nga mulingkod siya sa akong tupad. Iyang ginahinay og buka iyang mata pag tanaw niyang ilab day silingan nga buktot, ingon siya nga, Lord. Klaro kay Lord, dili mao. So, karong gabi una, ato ang lambingon. Pero ato kong mga lugar, Lord, ato ko sa Buanga, Lord. Unya, makikistorya ko sa mga pastor, Lord. Tagay ko pasensya, Lord. Kaya ang pastor, abang imong kaistorya, magsinggit-singgit. Asa mabasa sa Biblia nga ang tao na ay kalak. Mao nga naamoy adlaw sa mga kalak. So naamay kalak, kaya man ang Ginoo. Ayaw mo kadlok sa makapatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalak. Muagod ikapatay, patay na gyud mo nandili nami moadtog sementeryo pagka November 1. Nako pastor, sakit biya kay na. Karon nga di nakakatoliko, dili na kamo bisita sa sementeryo sa imong mga lula og lulo. Nya kung ako'y lulo nimo, may ubos ko kay sa buhi pa ko, ako biya tighatag nimo balon, tigbayad sa imong tuition. Nya karon nibaling kag laing sikta, dili na kamo bisita. Nya gimingaw na kay ko sa inyo ha. Muna ang akong desisyon kay ibali na maglaing sikta, di na maging bisita sa kuha, kada November 1, November 2, muna nga magpili na lang yun mo. Kay ang akong desisyon, kung di mo bisita sa kuha, unyang gabi, ako na lang mo bisita ninyo. Ato lang kus kortina maglili. Ningon ang pastor, ayaw po taon, kami na lang mo bisita. So manang, nakita na akong lambingon na to ang Ginoo. Magpakiluoy ta niya, mas may pa nang ato ta maghilak sa iyang ato kaysa maghilak ka sa atong igsuon. Mo yun igsuon ha, nagabaan na ka, uyab-uyab magugas una. Pero kung ato ka maghilak sa Ginoo, ato ka mo pakiluoy sa Ginoo, pag maluoy ang Ginoo, everything will flow to you. Amen. Moabot ang tanan, ihatag sa Ginoo, mananiyo ko sa Ginoo nga, Lord, kung imo kaning kaubuton magwali ko sa tibok Pilipinas, Lord, tagay ko kwarta, Lord, nga makapalit og ticket sa eroplano, makalibot sa tibok Pilipinas. Kung doon na may ihatag nga love offering ang parokya, akong dawaton. Pero kung maadto kog mga Palawan, Lord, ako'y mopalit og ticket para maklaro ang oras. Kung sila'y mopalit sa ticket, bisag unsang orasa ilahang paliton, magproblema ko sa pag-adjust sa ako ang panahon. Manang tagay ko og time, Lord, tagay ko og kwarta, abli ang tambuanan sa langit para makapadayon ko sa imong pag-alagad. Ug daghan pa mga kalag ang mahibalik sa imong tiilan. Nang karong kagabion mga igsuon, ato karong ibutang ang atong kaugalingon diha sa presensya sa atong Ginoo, sa atong pagtapos niining Lenten recollection nga diin atong giandom karon ang pag-antos ug ang pagkamatayon ni Kristo dito sa cross. Nga niining mga panahon na karon sa atong simbahan nga ato siyang gihandom katong iyang halandumong sakripisyo dito sa krus sa Kalbaryo. Wala tay kahigayunan nga makasaksi ni atong maong sakripisyo diin gihalad ni Kristo ang iyang kaugalingon alang sa atong kaluwasan. O pinaagi ni ining paghandom sa simbahan, kita mahimo usab nga kabahin ni adtong maong sakripisyo nga gihalad sa Ginoo didto sa Jerusalem. Busa nining ato karong pagpamalandong, ato karong itugyan atong kinabuhi diya sa Ginoo as we close our eyes and put ourselves in the presence of the Lord. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ginoo, salamat kaayo sa imong paghigugma nga imo Ginoong gipadangat kanamo. Dili namo masabtan ang imong paghigugma kanamo nga midiha sa langit og nagpakatao kang Birhen Maria aron ihalad ang imong kaugalingon nga usa ka sakripisyo didto sa krus sa Kalbaryo. Nini karon nga kagabion Amahan, dinhi
sa amuang pagpamalandong, mahitungod ni anang maong halandumong sakripisyo, naga-tinguha kami Ginoo, nga imong usbon ang amuang mga kinaiya, nga wala mahiuyon sa imong mga pulong. Samtang gi-sakripisyo sa Ginoong Hesus ang iyang kaugalingon, hatagi usab kami sa usa ka espiritu nga andam nga mosakripisyo sa amuang kaugalingong kalipay alang sa kaluwasan ni atong uban nga nagkinahanglan sa imong kaluwasan. Ining taknaa Ginoo, akong giampo ang imuha nga mga katawhan dinhi nining maong parokya San Nicolas de Tolentino, Paris, kauban sa among mahal nga kura paroko Father Roderick, sa mga lumilihok nining maong parokya Sister Joy nga imong gigamit sa pag-coordinate Brother Edgar, kanamong tanan nga niya karon nga mamauli kami Ginoo, among balunon ang imuhang mga pulong nga nagpahinumdom kanamo sa pagkabililhon sa among pagtuong Katoliko, nga pagpadayon kami pag-rediscover nining mao nga pagtuo nga gibilin sa among katigulangan kansang mga kinabuhi ilang gihalad ug nagpakamatay diya sa pagtuong Katoliko. Kami man usab Ginoo magpabilin ining maong kamatuoran hangtod sa katapusan sa among kinabuhi. O salamat Ginoo sa conversion, labi na kanamong mga pastor nga wala gyud ko Ginoo magplano nga mahimong Katoliko karon apan diha sa imong dili matugkad nga kaalam ug kahibalo, imong giusab ang akoang kasing-kasing ug nahitabo Ginoo ang conversion gikan sa kasilag batok sa simbahang Katoliko ngadto sa paghigugma ug pagkaluoy niini. Salamat Lord nga dili lang ang ako ang na-convert kundi ang akong tibuok nga pamilya ug ang akong mga igsoon usab sa tibuok sa Cebu City, silang tanan Ginoo imo usab gitandok ug nahimo usab silang converted karon, nahimo na kaming usa ka pamilya nga at home in the Catholic Church. Hinaot Ginoo ikaw magpadayon sa pagpadanag sa kahayag nga sa tibuok buhol Ginoo imo kaming hatagan ug usa ka kasing-kasing nga alam-alam sa among makaigsuunan nga nasilag simbahang Katoliko, magampo kanila nga maabot ang mga panahon nga sila usab makabaton og kahayag ug mopauli sa inahan nga simbahan. Ini among gihangyo pinaagi kang Kristo Hesus nga imong anak nga buhi ug hari uban kanimok sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Bless us, Lord, as we make the sign of the cross in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Palakpakan na to atong Ginoo. O kadtong adunay mga question, pwede ta mangutana, mudawat kog tulo ka pangutana. Unya kadtong aduna pa mga pangutana nga dili gyud madala karong gabi una, pwede ta mo open sa ko ang YouTube channel Nuidura TV sa YouTube o naasad sa Facebook, no? Association of Pastors Converted to the Catholic Church of the Philippines. I-type na natin ang association niya, mugawas diya ang mga programa, ang mga kaigsunan nga nagbalik sa simbahang Katoliko sa tibok Pilipinas. So daghang kayong salamat ug maayong gabi sa atong tanan, atong ibalik sa ato ang MC, no, nga nagdumala karon. Namoy pangutana? Brother, unsay imong pangutana? Mayong gabi bro. Daghang salamat sa imong pag-ari nya. Bro, mangutana lang ko or mangayo lang kog idea kana unsa imong ikatambag namo nga nadiri karon, kung ugaling ba na ami mga kaigsuunan bitaw nga Katoliko sa una na nabalhin og laing relihiyon, mangayo mi og imuhang suggestion or idea kung unsaon namo silbing sa mga pamaagi ba para mabalik sa inahan nga simbahan. Okay, brother, salamat ha. Ano unsay ngalan nimo, bro? Ronel. Brother Ronel, daghang salamat sa imong pangutana. Una, ang usa ka Katoliko nga nibalhin sa laing tinuan, imo sa siyang tan-awon kung unsa nga laing tinuan, baptist ba, born again ba, Pentecostal ba, kibuloy ba, Iglesia ni Cristo ba? So kung kibuloy gani ang ilang doktrina, si kibuloy maoy mao na karon ang tag-iya sa tibuok kalibutan, no? O niya dayon, ang tanang kalag moagi sa iyaha.
no, sa di pa musod sa langit moagi siya ha. Kanyang ikaduha niya nga gihatag nga karon nga kay siya na may tag-iyas di ba kalibutan, himuon na lang niyang 5 pesos ang kilo sa bugas, no? So so kanya abi nimo si pastor, may gid siya kay sa iya karon nga pamaagi, no? Nakatukod siya dako kay nga organisasyon. Unya kanang mo fight gid siya, di man nun siya mo fight sa kuan pero na-appeal niya og fight ang mga political concern sa atong nasod. So pagtanaw nato nga Pastor Kibuloy, ang ila din ana nga kanang verse is Hebrews 1-3 nga God has appointed His Son. So ang ila anang verse din God has spoken to our ancestors in the last days in a various ways, but in these last days He has appointed His Son to be the heirs of everything. Through Him, He created the world. So, ang kanadiya nga verse, ang ila din ang interpretation, si Pastor Kibuloy. So, karon ang ato ang kitang Katoliko, kalma lang ta nga, Brad, nabagi mabasa diya litra por litra nga, Pastor Kibuloy? Anak, basa kitang Katoliko, di kita mangaway. Amen? Ay gid pangaway. Minsan, dili na kinalang basahon, atong masabot siya. Dili man kay, di ba, ingon man sa Biblia sa Pinadayag 22, 18, 19 nga, ang magadugang sa pulong sa Dios dugangan ang hampak. Karon niingon mo diya nga, si Kibuloy ang gipasabot niya, di man nato mabasa. Brad, di lang nato ipugos, ang dili gyud diha mabasa. So kitang Katoliko, kalma ra gyud ta. Kay Mother Church man ta, inahan gani nga simbahan, kalma ra gyud ka, bisan pagbadlungon kay imong mga anak, magpabilin lagi kang kalma. Amen? So, karon, kung born again, ang ilahan na nga, kinalang ka ma-born again, mumimbro ka silang born again. Ang tuntuba nga, ang pagka-born again, bagong kinabuhi, dili na bagong relihiyon, kundi bagong kinabuhi. Dili na kinahanglan mo balhin kag relihiyon para usbon nimo imong batasan. Kung ikaw yaw-yawan kay ka, kung ikaw yaw-yawan kay ka, usban na imong batasan. Amen? Kung saan man ako kuan gyud brother oy nga makayaw-yaw gyud ini kagabi makugom kag holy water para dili ka makayaw-yaw, no? Unsa may akong himuon brad nga makayaw-yaw gyud ko, kalma lang sa mga problema karon gyud ta. Na awayon kasi mong bana, kalma lang gyud ka. Ayo pag awayon kasi mong asawa, kalma lang gyud ka kay ikaw may nakasabot sa kamatuoran. Amen. Dili gyud ta kanaro mga news karon sa kuan sa Don Carlos Bukidnon nga gigulgul niya iyang asawa. Uy, kung dili na mo magkasabot pagbuwag na lang mo anong imo man ang gulgulon. Amen. Ayo pag ana. Unay dito sa kuan sa Cavite atong miaging adlaw gipatay na iyang mama kay naglalis sila sa negosyo. Gusto niya nga siya nagimumanage sa negosyo. Iningon ang mama, dili lagi kay buhi pa ko. Di iyang gibunalan og bangko, patay iyang mama. Isod niya og kahon, gilabay na, dirakpan na gyapos pulis. Ano mag-una-una magyud ta nga, moabot man ang atong panahon. Ingon man ang Ecclesiastes chapter 3 verse 1-9, there is time for everything. Kung atong maginikanan, naabi tayo mga tiguang na kaayo, sila gyapon mo manage sa negosyo, pabayai lang na. Kay moabot man ang panahon, ikaw yung musunod ana. Anong puspusan man nimo bangko? Nya, dito pod gihapon sa sa Bulacan. No, diha sa Manila, di ba? Ang katong kaso nga nag-away siya siyang uyab, giinan siya siyang uyab dito sa gawas sa nasod. Hawa diha sa balay. Kay ikaw puro lang ka problema. Gipatay niya ang upat ka anak atong iyahang live-in. Anong maabot man ta diha nga manapat kung dili na ta magkasabot mananghin gud ta og taro nga love mo biya nako kay dili ko gustong masakitan ta ka. Naay nagpa-advise karon sa Toledo, ningon siya nga nibali nang iyang asawa born again, iyang gisumbag nako, brad dili man na mao. Kung yung nibali ng imuhang asawa o born again, ayaw sumbaga, dubliho nimo ang iyang paghigugma niya. Kung giunsa nimo siya pagpayes kaniadto, mo na imong himuon, love. Dili na lang ta sa Katoliko kay paradungan ta magsimba. Dili kay imong sumbagon. Dili nakakatoliko ana. Amen. Na born again man siya ngano ka nga ganahan mi sa ito sa born again. Unsa may iyang nakita didto? Kung unsa iyang ganahan dito, muna imong buhaton para di na siya moadto dito. Amen? Ini kagabi, sudlay-sudlayon nimo ang buhok sa imong asawa, kuto-kutuan nimo, di na siya maglaag-laag. Hilot-hiloto nimo ang likod,
aplas-aplasan nimo ipikasin. Isa may asawa nga moadto pa dito sayaw-sayaw nga gilab man nimo si pag-ayo. Timplahan nimo siya og gatas, tanan, hingukuan nimo hingukuan. Kanang imong mama nga pinalabi kay ang kamanghuran, ayo na awaya. Ato lutuin na sa iyang paborito, ilutuig init sabaw. Then nilkatira nimo ang mga kuko. O kadugay namin nga, waa dito day ang titulo sa kabinet. Pero imo nang sigit-singitan nga, nakay pinalabi, bias ka nga pagkainahan. Sukon mo na, away na noon mo. Pero imo nang kuha ag uban, ana, ibut-ibuto ni mong uban na makatuog man na. Kadugay mo na, kuha ang titulo dito to as kabinet. Pero imo nang awayon, gubot pas lukot. Amen? So kanon na inibalig laing tinuan pabayain lang na sila kay mamalik ra man gihapon na sila. Uni ang katolikong simbahan dili gyud ni maguba. Kay ingon si Kristo bisan pa ang ganghaan sa kamatayon, dili gayud makabungkag sa iglesia. Daghan kay mga tao kaniadto si Napoleon disikan gipang confiscate ang mga property simbahang katoliko sa Pransya, gipang patay ang mga obispo, gipang patay ang mga pare. Pagkatapos siya'y namatay, nibalik pagbarog ang katoliko. Karon ang presidente na po sa Nicaragua, gikonfiskate niya mga properties simbahang katoliko, mga university yang gikonfiskate, pero dili na siya magdugay kiningon ang Ginoo, bisan pa ang gahom sa kamatayon, dili gayud makabuntok sa akong simbahan. Daghang mga tao gustong ipabagsak simbahang katoliko, pero dili gyud siya mobagsak kay si Kristo. Jesus Christ is committed to His promise that even the gates of hell shall not overcome against my church. Bisa kung sa pahimuon sa mga laing tinuhuan, dili gyud matumba ang simbahang katoliko. Amen? Manang kita, kalmar gyud ta. Kay dili gyud na sila makatumba. Tanawa sa panahon ni Constantino. Sa diyan si Constantino nag-away sila kay ang usa ka pari nga si Arios sa Ehipto niingon siya, nagwali siya nga si Kristo dili Dios. Christ is not consubstantial with the Father. Christ is not co-equal with the Father. Christ is not co-eternal with the Father. Christ is created, therefore He is not God. So ang nagwali ni ini si Arios, niningon ang kasaysayan nga si Arios usa ka banggiitang magwawali nga iyang ang mga tao kung si muwali mamalakpak o manindog sa diha magwali si Arios. Nakumbinsi niya ang mga pare, nakumbinsi niya ang mga obispo dito sa Jerusalem nga mupanig sa iyang doktrina nga si Kristo dili Dios kun dili tao. Apan sumala pa sa kasaysayan, naman ko'y dalang kasaysayan dinhi makaigsunan sa gisulat sa history simbahan na ningon dinhi ang kasaysayan na Arios ningon ang kasaysayan, the triumph of Arios was almost complete. Most of the eastern diocese saw the installation of the Arian bishop. Then Athanasius, with the support of the government, the emperor, received the news that Arios would be received in the imperial city of Constantinople. Then the Emperor Constantine ordered Athanasius to go to Constantinople. Athanasius in Egypt is a supporter of the Catholic Church. And Athanasius received the order of Emperor Constantine to welcome the victorious Arios in the city of Constantinople. The Pope Sylvester was too old during that time, and he cannot attend the first council of the church. But on Sunday in the month of June in the year 336, Arios reached the city of Constantinople. The streets were decorated, and thousands of people lined up to see the victorious entry of Arios into the cathedral of the city. Here he was to receive a communion publicly from the hands of the archbishop. But the Catholic Church prayed that sacrilege. Dressed in his priestly garment, the victorious Arios approached the church in the company of many bishops and priests. But before he could step into the cathedral, Arios suffered a stroke as he died, as he fell to the ground. And 9 months later, the emperor also died, and the Catholic Church was free from Arian persecution. So, makita natin na parang babagsak na ang Katoliko. Constantine favored Arios, his theology that Jesus is not God but man.
And Arius was welcomed in the imperial city of Constantinople, presently Istanbul, Turkey in our present times. And Athanasius, a supporter to the Pope, was ordered by the emperor to go to Constantinople and welcome the victorious Arius. But the history said that while Arius wearing the priestly garment with a company of many bishops and priests, but before Arius could step into the entrance of the cathedral, Arius suffered a stroke and died as he fell to the ground. And the emperor also died, brothers and sisters. So sa dihang, ang simbahang Katoliko naa nagyod sa bungaw sa iyang pagkapukan. Sa niadtong panahon sa tuig 336, sa dihang ang Santo Papa hilabihan ng tiguanga si Pope Sylvester, dili na siya makaako sa pagpakigdebate kay Arius, kasi si Arius 42 years old. Kung siya ay muwali, ang mga tao mamalakpak. Ang Santo Papa intang tiguang na kaayo ug mo ay muwali, mga tuog intang mga Katoliko. Ug ang emperador mipabor ngadto kang Arius, ug siya mimando kang Athanasius, ang obispo sa Ehipto, nga moadto sa Constantinople aron musugat sa nagbadaugong Arius, samtang siya magasulob sa iyang abiste sa pagkapari kauban sa mga obispo nga iyang dumadapig, kauban sa daghang kaparian, musulod siya sa dakong katedral sa Constantinople ug dawaton niya ang lawas ni Kristo pinaagi kang Archbishop Eusebio, ang arsobispo sa maong siyudad. Apan sa dihang mipaso na siya, sa dihang mutikang na siya sa entrada sa simbahan, nigiatake siya sa stroke, namatay siya ug natumba diha atubangan sa kadaghanan. Kisa may nagpatay ato, ingon, kisa may nagpatay ato, ingon ang mga pasarag hiluan tos Katoliko mo tong pero klaro kay mag-isa nga, before Arius could step at the entrance of the cathedral, Arius at the age of 42 suffered a stroke and died as he fell to the ground. Namatay si Arius, namatay sa iyang kakunsabong emperador, ug ang Katoliko nakabarug pag-usab sa mapait nga kasaysayan sa iyang kinabuhi. So kung ang Katoliko maguba pa ni sa una ra gid ni maguba, imagine kay ang emperador gidapig na kay Arius, ang mga obispo sa Eastern Seas nidapig kay Arius. Muna ba ito naman yun nga ang Iglesia ni Cristo is the revival of Arianism. Nga namatay ang Arianism, niabot ang Iglesia ni Cristo, nagwali nga si Cristo tao. So muna ang doktrina ni Arius gidapian. Pero nga nung wala gyud mo bagsak ang Katoliko, dapat mo bagsak ni kining Katoliko sa una. Imagine ka, wa na ang Santo Papa lupig na gyud sa gidaghanon kay ang si Emperador Constantine, dapig mo to Santo Papa, ni kalit magbaliktad. Ningon ang history, with unknown reason we do not know what is really the reason why Emperor Constantine kalit nga nibaliktad ngadto kay Arius. Kay sa unang council sa 325 nidapig man ang emperador sa Katoliko. In the year 325 si Emperador Constantine nidapig sa simbahang Katoliko, giformulate ang Nicene Creed, I believe in God the Father Almighty, the Creator of the heaven and the earth, invisible and invisible, and in Jesus Christ His only Son our Lord, God from God, light from light, true God from true God, begotten not made, consubstantial of the Father. Mao man ay ilang giformulate o gi-approve ni Emperador Constantine para mamatay ang Arianism nga si Kristo tao. Mao nga ang atong Nicene Creed nag-ingon nga Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, gipanganak dili binuhat og sama og kinaiya sa amahan. Mao nga ang mao nga pag-formulate sa maong pagtuo kini aron nga mapukan ang Arianism. Pero sa tuig 328 nibaliktad si Emperador Constantine, gisuportahan niya si Arius, nalupig ang simbahang Katoliko kay tiguang na kay ang Santo Papa apan sa diyang iproklamar na si Arius nga magmadaugon ug sa dihang siya misulod na sa dakong katedral sa Constantinople ug dawaton niya ang sakramento sa usa ka arsobispo nga iyang dumadapig. Sa wala pa siya makasulod sa entrada sa katedral, kalit siyang napukan ug namatay. Ug nagtuo ko nga di lang kumusulti, klaro gikaing namatay siya. Nga naman, kamo na lang mag-igok kinsay nagpatay, pero namatay siya dito. Anong namatay siya dito? That Arius will be received in the cathedral of Constantinople.
Niya unsa may nahitabo sa Constantinople nga sigig rebuilde sa Santo Papa niadtong tuig 1453 nalupig sila sa kasundalo nga mga Muslim. Nailog sila. Mao nga ang Turkey karon nahimo ng majority ang mga Muslim nga kaniadto majority ang mga Kristiyanos tung diha man sa ilang syudad magsukad ang breeding ground nga makigbatok sa simbahang Katoliko. Constantinople is the breeding ground of heresy na makigbatok Santo Papa, and they were crushed out in the encounter of the Christian forces and the Muslim forces in the year 1453. Nalupig sila og ang Constantinople gihimo na karong Istanbul, Turkey, og nagpabilin ang simbahang Katoliko nga malig-on sa tibuok kalibutan. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Una nga ako as a pastor noon sa na-convert akong mga inahan o amahan ng inahan at the age of 80 and 81, no, dili ko makatuo makaigsunan nga ang akong papag mama mo desisyon magkatoliko kay tiguang nagugay sila. Unya sila ang pinakaunang magtiayon nga gibunyagan ni Bishop Cortes, Auxiliary Bishop of Cebu, gibunyagan, kumpirmahan, nagkumpisal, nagkalawat, nag-Eucharistia, and then gikasal pud sila. Tingali sa kasaysayan sa Cebu, sila ang pinakaunang magtiayon nga sa usa ka adlaw 5 ka sakramento ang nadawat. Amen. Nya gikasal sila mga tiguang na kayo. Nya gikuha man si mama sa Ginoo atong 2015. First time mi naka-experience nga dihog sa mamatay kay wala man mi ka-experience na sa akong pamilya. Unya pagdihog sa pari, Father Jamie Doiro, pari sa Birin sa Rigla, pagdihog sa pari, si mama murarag natulog. Ningon akong papa, "Nuwi, tanawa si mama nimo." Lain gyud atong imong mga uyuan nga mga protestante nga usog kaayo mang martilyo sa mga larawan. Si mama nimo peaceful kaayong na ikuha sa Ginoo. Pero katong imong mga uyuan, huyaw kay ignaong dito sa lungon ug ana. Kay namatay sila nga nagmartilyo sa mga larawan. Pag abot dito sa langit, makuyawan ang mga santos. Ala, gimartilyo ra bang atong larawan ani dito sa Bohol? Sa larawan pa lang gani, puspusan nag-ayos martilyo. Unsa na lang kag makit-an tag personal dinhi. So ang mga santos di kay muduol, keep distance sila. Pero kung amigo ni mo ang mga santos, duol ding santos, welcome. Nidis kalibutan gipang puspos ni mong larawan sa mga santos. Nang pagsud mo sa langit kuyawan ang mga santos. Distansya ta ani kay gipang martilyo ra bang atong larawan ani. Ikaw kung ikaw santos komportable ka nga gibunal-bunalan og ayog martilyo imong larawan. Distansya ka. Mo na nga ang pagpanamastama sa mga santos. Makuyawan ang santos nimo dito sa langit, Brad. Kung gusto ka nga i-welcome ka sa mga santos, undangan na ng imong pagpangaway sa mga santos. Amen? So manang pagbasa bito nako sa history, gibasa nako ang history gikan sa panahon sa mga apostolis hangtod yun kay Martin Luther, nakaanak ko nga Katoliko yun ang simbahan. Dinhi nagiko sa simbahan Katoliko magpakamatay hangtod sa katapusan sa akong kinabuhi, magpabilin ko sa simbahan Katoliko. 15 akong basa. Sa una gud sa pastor pa ko labong kay kog buhok. Pagka-Katoliko na ko basahon ako ni kining katikisim kalima na ko ni gibalik-balik basa. Mo bitang ma-memorize ako word for word. Kay malipay mo ko pa kay katong mabasa na ko to for the last time the church speak Christ's word of pardon and absolution over the dying. Balik-balikon man ako. Hangtod sa sige na ko basa sa mga libro sa history, nagkaibot ang akong mga buhok. Niingon ako mga kaubang pastor, tanawa, wag gyud may imuot ang Ginoo sa imo classmate. Karon na Katoliko na ka, haghag na kay imong buhok, di mahaghag. Balik-balik ko basa sa history. Unya, sa sige ni mo basa makahilak pag ka. Maluoy man ka Santo Papa kadtong nakadaog na si Napoleon Napoleon disikan, gipapriso niya ang Santo Papa, di niya patagaag pagkaon, di niya patagaag tubig. Mura intawag na aptiktuhan ang Santo Papa. Niya iyang gipalakaw gikan sa Vatican paingon sa Avignon, paingon sa France.
Ningon ang kasi said, ug samtang naglakaw ang Santo Papa, the successor of St. Peter, putid, nagtiniil, ang mga tao magkaway-kaway sa iyaha. Kunya ni anang panahon na, the great revolution of the church, gipangbawi ang mga property. Pareha sa nahitabo karon sa Nicaragua. Pero ngano nga, ang simbahang Katoliko, nakabangon magyapon sa Pransya. Hangtod karon, ang Katoliko mao gyapon ang pinakadakong simbahan sa nasod sa Pransya. Bisan pa sa mangilngig nga pagpamatay o panghitabo, panahon ni Napoleon II in the year 1894. Sa sige ko na kong balik-balik o basa sa history, mamemorize na ako ang mga tuig. Giunsa pagpatay ang mga pari, mga obispo. Sa sige na kong basa sa history, wa ko kaibaw, Katoliko na di akong kasing-kasing. Sa una, puro rin yun mga bati ang akong basahon sa Katoliko. Pero hangtod nakita na ko, nakaadto ko Jerusalem, nakaadto ko sa Nazaret, sa balay ni Pedro, tanan dito sa balay ni Pedro sa Capernaum, Katoliko rin yung simbahan. Baka ingon ka, Lord, Katoliko yun di ay kay si Pedro may imong giingnan nga sa ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ikaw si Pedro, o sa ibabaw nining bato, tukuron ko akong iglesia. Ang pangutana, unsa mang simbahan ang nagtindog sa balay ni Pedro hangtod karon, walay lain kundi ang simbahang Katoliko. Amen? Dili pa ba igo ang kamatuoran na ang simbahang Katoliko mao lamang ang simbahang nagatindog sa balay ni Pedro? Magduha-duha pa bata, mangita pa bata sa laing simbahan? Samtang hangtod karon, ang simbahang Katoliko mao lamang ang simbahan nga nagbarok sa balay ni Pedro dito sa Capernaum, ug atong mahinumduman ang mga pulong ni Kristo nga kang Pedro, na ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia, ug ang gahom sa kamatayon dili gyud makabuntog kaniya. Kinsa may pastor nga dili makahilak dito pag abot nimo sa balay ni Pedro, sige kag pangdaot sa Katoliko, unya simbahan di ay Katoliko ang nagbarog sa balay ni Pedro. Makatuo imong luha, oy pag adto ka na sa Capernaum, nakahilak ko dito. Niyang akong kauban kay sa Badista man, paglingin ako nihilak pud siya. Nako, uy, attorney nihilak pala siya. Wa naman. Pag uli niya sa Cebu, nakatoliko pud siya. Sige siya dito pag nihilak lagi ka attorney siya. Wala raman. Ato na pud mi sa Capernaum. Pag ato na mas Capernaum, sa balay ni Mama Mary, ni San Jose ug ni Jesus, Katoliko rin magyapong simbahan. Hilom na kayo dito nagsigtanaw-tanaw. Ningon siya nga, Pastor, Katoliko gyud lagi. Nako, maubitaw, pero nahinayak na muguta din ni attorney, lisod naman kaini. Ay nalang pagsigig istorya-istorya diya, kay makadungog ning atong mga kauban. Manang, nindot kaayo, pag ato na ako sa sa Nazaret, sa balay nila ni Jesus o ni Mama Mary, Katolikong simbahan, matandog yun mong kasing-kasing. Inigbalik ni mo sa Pilipinas, sige hagdaot ang Katoliko. Nya, niingon man to sa kapastor nga, pasag dahil lang na sila kay wa man gud na sila kaadto sa Jerusalem, dili naman ang maglibot-libot sa liti. Niya mo na nga magsige na sila pangdaot. Wa man gani na makaadtog Boracay sa Jerusalem pa ba? Mo na nga sabton lang nato si pangdaot kay wa gid na sila makaadtog Jerusalem, pero makaadto ka Jerusalem sa luba. Pag-abot mo sa lubnganan ni Jesus, kani lubnganan ni Jesus, diya sa right side, naadihay lingkuranan nga, only the Pope can sit down. Muna makita kayo mga Katoliko, kay mayon din ang tour guide nga, that chair is reserved for the Pope. When the Pope entered in the sepulchre, he is the only one allowed to sit down in that chair. So, ang Santo Papa rin makalingko dito atong bangkuan. Oh. Yan, ibisita dito sila si Soriano, wa man gyud palingkuran. So kulurom gyud ay sila kay wa man abrihi. Una ni adto bitaw ko dito sa una na ko pag-adto, sige ra gyud ko tuo ang luha kay 20 ka tuig ko kung pagpangdaot sa Katoliko. Niya karon pag abot ako diya, naay murag taga Bohol siya. Naanapog ka sa Dimyaw. Siya ako Katoliko ko sa una, pero karon nibiya ko sa Katoliko kay dili mao. Siya na. Ingon siya nga, gina ko, Brad, respetuhin na lang ko kay kanang imong mga pagpangdaot sa Katoliko, kanang imong mga bersikulo, trabaho man na ako sa una 20 ka tuig. Munang padayon na lang diha kay ako diha naman ko gikan. Suko kay siya sa kuha. Sa ikaw, kuan ka, imong gidipinsaan ang mali. Siya, giuto ka sa Katoliko. Inako, Brad, sa imong pananaw sa kuha, Brad, nauto
giuto ko sa Katoliko, pero kung ako bayay mo tanaw nimo, nauto biya ka sa anang bulaang propeta, Brad. Manang pareha ra tag pananaw. Kung imong pananaw sa ako, nauto ko, ang akong pananaw nimo nauto pod ka, tablata. Muna nga, ayaw na gyud ko kumbinsiya, Brad, nga mangdaot sa Katoliko kay ako mo ng trabaho sa una 20 ka tuig. Gipasabot nga dili gyud ko masuko, hinayon gyud ako ba pagtubang nga 20 ka tuig mangukubrab nang ayaw na lang ko kumbinsiha. Padayon na lang ka diha. Imong pananaw sa moa nga maimpirno gyud mi. Sige, wala man ay problema kay mag-abot lang gyud ta sa adlaw sa paghukom. Kay ako dili man ko moingon nimo nga maimpirno gyud ka, mag-ampo pa man gani ko, Brad, nga malangit ka. Maluoy mo ganita ng mga irok iring nga maligsan sa series. Ang tao pa ba ka imo nung ibutang sa impirno. Mo na nga padayon na lang ka diha na ko nga karon ang imong trabaho, Brad, pagpanira na gyud sa Katoliko kay nibiya naman ka sa Katoliko, so certified maniraay na gyud ka sa Katoliko. Yan ako siya. Suko kasi ingon siya nga di na ko mo kuan communicate nimo. Ulaton na lang nato ang adlaw sa paghukom kay ikaw impierno gyud ka niya. Yan ako, Brad. Kalma lang gud ta, di lang gud kaita nga kanang over kuan excited. Kay moabot na bitang adlaw sa paghukom. Ako gyud mga igsuon, ako nagtuo gyud nga sa adlaw sa paghukom, ang tanan nga nagdaot sa Katoliko manubag gyud sa Ginoo. Okay, iya gud ning simbahan. Anong imong mangdaot-daoton? Panimbalan diag laing simbahan, di kay imong daot-daoton ang simbahan Katoliko. Kay ako bitaw na ako ron di Katoliko nako. Di man gyud ko manaot sa laing tinuhuan. Pero mag-imbitar lang ko nga. Balik nila mo sa Katoliko, pastor. Kay nindot kay diri sa nganuman. Naamantay inahan diri si Mama Mirin. Ang atong simbahan walay inahan. Niyang atong simbahan walay sakramento hapit ta mamatay. Pasagdaan lang ta nga magsiga-siga ang mata. Una nga diri ta kay nindot kay diri. Urusan din ang atong agtang. Pauli na Kristohanong kalag sa imong magbubuhat. Nindot kay paminaot. Niya, urusan imong agtang, niya pakanon pagikasalawa sa Ginoo. Amen? Muna mamalik na diri. Pastor, dili na lang ta magdebate. Anang mga doktrina. Pahinahinay ko sa ako ang kuan, pero sa una, gusto ko magsingka-singka. Ngano? Naana, di ko, pero karong Katoliko na ko, gihinay na ko ako ang pag-approach kay kabalo ko, pastor, kung ang Holy Spirit mo tandok sa imong kasing-kasing, mahimo gyud kang Katoliko. Amen? Manapalakpakan nato atong Ginoo. Ang tawgon ang atong PPC President,